greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Kumusta mga ka-listeners, mayong hapon. So balik og jogging kay wala mi schedule pa nga hoyon. Balik og pa bawas timbang mga ka-listeners. Okay na, kung niabot na ko sa finish line. Yan, hindi na i-poste nga solar. So yan, dito ta kirandag ang adlaw rin. Yan, sugikan ko sa kuan ito sa starting point tumoy, no? So huwag hunong para bawas ng timbang ba. Ya karon mga ka-listeners, atong i-try ug upload ang kuan Dungkoy Pusoy, no? So perti nang away ang kuan, no? Ang pag-upload ba. So katong Wahilakay part 3 gabi ra gid na to. Gabi ra taon ako na kuan na upload. Problema kay nahurot ang kuan data. So wag gid mahuman gabi upload. Mo to gani na buntag. Dia may pre nga 250 MB. Mo to gamit na ko og ano kanang update live. Live kanang kuan short eh. So naka-update ko gani na buntag kay daghan mga comment og asa rag sumpay nya napabay sumpay. So mo to gani na nga dia ko mina dia man koy rewards nga 250 MB. Mo ta pang gi-upload sa anang update, no? Short ra gito kay di na kadaog gid, no? Pila ra ito 50 MB, no? Mo ta ka-listener, napasensya nga gamas kog istorya kay kuan hubag ni akong wait. Giluasan mga ka-listeners, no? Kay kung niaging adlaw napaakan ni akong wait ba, still lang lagi. Palit ra pud ba na tay nagkaon ko to na timingan ba may napaakan nagwait. So resulta nahimong luas hapdos ba kayo. So munang gamas lang ko kay lain kay istorya ning atong wait gahubag. Umato ka-listener ang Wahilakay part 3. So ang video ato gauna na gidaan, no? So itong video ato gahapon pa mas nauna pa nung nag-upload ang update, no? Kay saon man nga giabot man og kahurot ang load. Di ba sa Wahilakay part 3 ang video ato resulti man kuno nga kuan napay nasalin sa load. Pero ang resulta wa kaabot ang salin sa load. Wa kaabot ang data, no? Kay dagko kayo kanang nako kay kaon sa data ang kuan kanang kada upload nako, no? Kay sa Dungkoy Pusoy lang daan nga kanang nga drama tag 2 hours kapin. Nya nik-upload na 3 gig ang kuhaon sa YouTube. 3 gig ang data. Nya duha naman to ka Dungkoy Pusoy atong na-upload. Ito total tog 6 gig. Nya sa drama nga Wahilakay kay wala man kabot duhang oras. Ang upload ito ning kuan ra 2 gig, mga 2 gig. So duha naman pud ang na-upload sa Wahilakay, no? So ang resulta 10 gig na tanan ang nagamit sa kuan kay ang register sa kanang gihatag ni Ma'am Grace nga load 150. Akong register to siya sa Globe, no? Kanang 149 ba. So naay sobra nga 1 piso, no? Nya kanang Globe 149 ang iyang kanang data na 12 gig. So ang total sa akong na-upload kay ang Dungkoy Pusoy kay tag 3 gig man to. So total siya og 6 gig ang Dungkoy Pusoy nya ang Wahilakay tag 2 gig man to. So 4 gig tanan, no? Kung i-plus ang 3 gig kanang 6 gig sa Dungkoy Pusoy sa Wahilakay, total siya og 10 gig. So ang sobra nga 2 gig mo to siya nagamit-gamit og mga search ba nya kuan sab kanang sa tawag gani ano siya kanang kuan mga ka-listener nagamit na to sa karong last nga part, no? Ako mangikuan ang last part ani. So ang last part mo to siya ni total og wa gud kaigo ang 2 gig. Ang
tubig nga sobra wa kaigo. So mga mga listeners nga kuan, wag gid matiwas atong upload ang kuan part 3 sa Wilakay, wala na matiwas ang upload. So mas naguna pa ang update, no? Ang update na to sa kanang itong video ganina nga shorts sa kuan to gikan to sa kanang 250 MB rewards sa kuan TNT. So mo to nag-update wa kay daghan ang tanan na bay sumpay, wa bay sumpay, no? So mo to siya ang gi-update ganina para matubag, no? So muna gitong paspas og istorya para makuan masabtan niyo, no, ano mata-upload ba. Ay gabi ra man gid to. Na kay wala kaigo ang kuan sobra. Eh taas mo pud ning part 3. Hapit mo pud nimo tungtong og tugig. Karon kay da may sobra sa ako ang katong nag-order kog solar ba nay sobra nga kanang 100, no, akong gilod karon. So mo to naka-upload tag tiwas sa Wilakay part 3, no. Ang inyuhan namang nabati, no. So karon proceed that ang yung nabati karon ang kuan ang dungkoy na pud pusoy part 3, no. Paminawan niyo, no, di ang taas ang istorya, no, kay taas, no. So hapo na paminawan niyo ang kuan part 3. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan nga dungkoy pusoy. Layo pa ba? Dudong bricks? Hapit na tababot. Joy. Uy. Joy? Nagilak ka? Uy. Wa. Di ka makalimod, uy. Unsay hinungdan, ha? Unsay hinungdan? Joy? Hilong ba gud si? Unsay inyo gipragsultihan, Joy? Kuan kining. Kuan sa tabong sunog dudong bricks. Oh, nice to hear that. Karong panahon na, daghan kayo bantayanan. Pagli kay sunog, kada kanila. Usa gina sa daghang mga hinungdan sa sunog. Nga mabiyaan. O mapasagdan lang. Lain hinungdan. Kada magluto ka. Magmantika ka nga imong napasagdan kay do na kay lain nga giatiman. Unya kanang manglimbong ka sa kanabang mga kanabang linya sa mga kuryente ba, limbong ka na. Pag di kay sa dakong bayranan mo nang manikas ka. Di ka mutukan sa tinuod. Pero na daghang kahimanan. Daghang kami kahimanan. Ref, TV, plancha, overload. Unya, mga bata pasagdan nga magduwa sa pusporo. Mauna, kana usa na sa mga hinungdan sunog. No, mura dig sa among silingan. Oo. Sakto jud ka dudong bricks. Oo, Among silingan sa kuwat na Nganom to? kuryente. Doon sa niya. Saan na ka nang ipang top? Ikawat niya kuryente, kita sila. No, gamay na bil niya human. Ang ilahang aircon siging under niya gamay na sa bil. Mubira sa kita. Muna. Silingan lagi, magibirahan. Baukan ka gani. Dili lalim, oy, dili lalim. Maamong ang uban intawon, oy. Sama ninyo. Pero di mo angin mapalaga tungod kay ni aman ko. Ako ni aman ko. Mutabang man ko ninyo. Mahimong anak mo puyo diha sa akong kundo. Sa tibuok ninyong kinabuhi. Maubado ng bricks? Oh yes. Oh, mahay ka? Ha? Oo man. Ang mamahay mo ko. Murag ikaram ginungdan nga natandog tong garbo ni Joy ba? Nga, nisugot na lang ito siya nga mukuyo kang bricks. Hangtos na ako niya. Ang tos na niya. O wa siya gusto. Oh. Bisag isa pa may speaker niya. Hindi siya makuyo kang bricks. Aw, ambot laga. Basta kay sa akong pagsabot, natandog yung tong garbo ni Joy. Uy, hinungdan nga, niuyo na lang to nga mukuyo kang bricks. Bahala siya eh. Dere na unta to. Imo sa dayong giesplikahan nga mukuyo kang bricks. Nga adto nimo papuy asa kundo. Ikaw sa utrom sa kinang speaker. Oh, ano kung sa jud noon nga maayo ang ilang kahimtang oy. Mao gani. Hmm. Pero mas mayroon nga, nalayo sila. Kaysa mag-uban ta diri. Kaya nga naman bay. Di man tingin maayo. Ha? Mag-iuban ta sa mga tao nga di na to ikasinabot. Kaya kitos Joy. Magsirap to panginsulto na ko. Banday ka? Ha? Nga lang tag taong bugo o diskarte. Nga lang tag ui. Mo. Kung di ko madawas kwarta ni Bricks, niya malipay ka. Malipay ka pagkikuban na nila. Bay dong koy.
segundo nga akong papuyan ninyo. Kini. Wow! Saman, okay ba, Mercy? Okay kayo! Loganahon ko! Sige na, dali. Ilibo tingin mo sa mga kwarto. Sa CR o sa kitchen. Na. Kini. Muna ang usa ka kwarto. Dako ang kama niya, aircon, may intercom pa, telepono. Aw, okay kayo! Oh, Joy, saman, nakauyon ka? Okay man, okay. Sa matag kwarto ini, may kaugalingong CR. Wow, nice! May ref, may TV. Wow! Pwede mong mag-video kay din kung gusto mo. Oh, salamat kayo, Dudong Briggs! Oh, nice to hear that. Okay. Diyan mo diri ha, kay mangumpra pa ko. Mao ba? Okay, sige. Salamat, Dudong Briggs. Mangumpra ko para sa inyo mga gamit dire, bugas, sudan, o uban pa. Unsa? Ayaw na, Briggs. Sobra na kaayo. Lahi ko, Joy, lahi ko. Basta ako'y butabang-tabang gina. Tudo-tudo gina. Ilabi na o mahigugma ko. Higugmaon gina na ko. Parehas ni mo nga. You are my destiny. Briggs. Dili ko mauwaw. Di ko maumusulti. Bisag ni Miss Mercy. Naminaw na to. Love me with all of your heart. That's all I want now. Oy. Tinood na, Mercy. Tinood na. Joy. Love me with all of your heart. As I love you. Briggs, manganta na lang ta? Tingnan mo kaingon ka nga, gikutlo na ko ang mga pong gikan sa kanta. Pero, ahibaw ka ba? Kapinaagis mga titik sa kanta? O sa pagkanta ni ini? Ikapahungaw ni mo ang gitaguan ni mong pagbati. May punto ka. Sakto ka. Pero murag, dili pa ron panahon, Briggs, kay nasunugan taon mi. No problem. Andam ko sa pagpaabot. Ha? Andam ko sa pagsabot. O, hinaot nga sa akong pagpaabot. Dili ako maparot. Briggs. Mamaway ta, uy. Karon panigawas ang akong kakapoy ay tungod ngalinis na hitabo. Nagsagos, kahadlok o kakulba ang akong gibati. Maugyod, Mercy. Unsa man? Nakauyo na ka diri? Ambot lang, Mahimo manggod kuno nga anhin na tampuyo dinhi. Lifetime. Dili na mahitabo, Mercy. Tingali ani mga higayon na. Puyo ta, pero di ko magdugay dinhi. Joy! Dugay man nagkablik. Nagatuubag ka. Ay! Dudong Briggs! Nice to hear that. Di na yun yung mga supplies pagkaon. Wala baya, no. Kaikog ko baya ni mo ani, uy, Dudong Briggs. Ayaw ka ikog. Okay, dali, isod. Di na ko pagdugay, Joy. Tadra ko. Kompleto na mo sa mga kinahanglanon din Salamat kayo, Briggs, ha. Di kayo na mo kalimtan. Come on, Joy. Ay, pag-una na. Ang importante nga, nakatabang ko. Doon na pa ko'y gihatig man siya. 10,000. Magamit pa rin din yung unsa ni inyo mga gustong pamaliton. Gidawat ni mo, Mercy? Gihatag man ni Dudong Briggs. Nice to hear that! Mao ba? Okay, Joy, okay. Sige. Di na ko magdugay. Pero pag-anhion to mo. Susihon to mo piramid din sa inyong naimutangan. Salamat kaayo, Dudong Briggs. Okay. Bye. Uy, bye ko no, uy. Hala siya. Sunod ba, Mercy? Sultihi ko. Ano ba po dali-dali og dawat ko? Sorry, Joy. Ano mang good? Basit iyan ang gihatag. Iyan ang gibuhat aron mahigtan tas liog ba. Huwag niya, usugot na lang unya ta kung sa iyang gusto. Adi po tingali, uy. Hinoon, iyan ang gibuhat. Aron ka, mobilib ka, ug musugot ka niya.
Mercy, kung makig-uban ko anang breaks, mura tingali kong nagpuyog prisuhan. Unsa? Joy? Naro ba ko'y nabasahan? Nga the worst prison in the world is a home without peace. Be careful who you marry or fall in love with. Joy? Ang labing pait ko nga bilangguan sa kalimbutan, maong usa ka paniway nga way kalinaw. Magbantay ka sa tao nga imong papaslan ug imong gigugmaon, Mercy. Oo, may tama ka, Joy. Anak, yun. Di lalimoy. Sa imong pagtuo ko, ikauban ako sa breaks. Magmalipayon ka ko. Depende. Kung ako, nahigugma ko niya. Gugma, gikan sa kasing-kasing o gugma tungod kay kwartahan siya? Mo na kinaingon nga gugma versus kwarta. Mao lagi. Suta ako ng imong pagbati, gikan ba sa imong kasing-kasing o tungod ba lang kay makahatag siya sa imong gikinahanglan? Naapoy ingon ano. Pero di ko ingon anak mo siya. Dili gyud. Pero tayo sargod, unsa man gyud imuhang panglantaw ni Briggs? Di lang nato hunahunao ng iyang pagkatao nga kanang pangsulti siya. Nice, weird that. Pero kanang iyang pagkakalanti ba? Kwartahan kayo. Ang uban anak, daghang mayabag uy. Sayon ra kaayo nga makalimbong og usa ka relasyon. Joy. Kung moadto ka sa mga dapit kahilayan, kung gusto ng mga abang o babae, kanang babaeng paabangan, sigurado mo gid ka mulampos na kay kwartahan man. Mao said no? Mga di lang ta magdugay sultian na ha, kay ako. Di ko magdugay diri. Joy. Prangka lang pagkasulti. Natando ko si panulti ni Dongkoy. Murag iya tang gitukmod ba? Murag ko siya gusto nga makapuyo ta sila ha. Unsa? Kalagkot kayo. Sa to yung gisulti? Nangandoy ta makapuyog kondo? Murag ingon anang pagkasulti ha. Nanginsulto sa no? Basta magdatandog sa to siya, sa dihang imuhang gidawat ang kwarta ni Briggs, nga dili siya mag-inue. Isakto man bitaw. Sayop na ito. Prangka lang ang pagkasulti, di ba? Sige na siya kapusoy sa mga sugal nga iyang apilan, good. Mao lagi po noon. Nga, mao to tingali nga gisakitan tingali to. Mao nga ni Baos. Buang siya, hanggaw siya. Di ka musugot nga atong gamito ng pila ka butang ilang gibilin din eh. Ayaw! Nga naman? Hindi ka mauwaw? Mugamit ka na, di ba na ato? Di ba na imo? Oy, ano gun nga di na to nagamito ng ref? Ayaw. Wa tamanad ka doon na ref. Sa higay mo abli ka na. Kung mugamit ka na. Ha? Bubalik sila. Kuhaon mo na. Mawili ta. Ay na mag-anad ta nga. Wata na mga butang ha. Nabuhi mo tang way ref. Mo. Uya ka ng TV. Ka ng TV. Ayaw lagi. Ha? Di gyapon? Tamutando ka na. Di gyapon na gamiton? Di lagi. Ay. Di gyapon di. Hala? Di man ka. Di na lang gud. Maanan di ta manghilabot. Aron di sila makasudya na to. Madaot pala na. Mausad. Sige. Ikaw magigo. Unya unsa man. Balik na kag-drive ron. Day. Padaipon ko ni mo ning akong kahimtang. Hapdos kini mga pasok na ko. Namurot man ganin niyo. Ay, bitaw sad no. Sige. Ako lang sa drive. Alright. Hunkira kolon. Sakay. Distancing. Ang mas, ang face shield. Yan. Kana, ana. Mao na sakto. Very good. Okay, wala mo sakay? Wala. Okay na? Sige, larga ta! La. Ay, nay, hungkira! Na, okay, op, di mo na ta sa hungkira. Asa ka manaog, dire sa hungkira? Di ko manaog. Hoy! Uta na bitaw ko, na ba yung kira? Naabit ang kira. Pero di ko manaog. Utan na naman ka.
Tubag na kag na yung kira. Mutana ra kag naaba. Tubag lang ning naa. Mo. May tama ka, Brad. May tama ka. Ahak. What? Yay, ka-traffic ba? Yay. Uy! Joy to the world! Kumusta mos, amigos, amigas? Okay ra ko. Niya, drive. Kumustas Dungkoy? Tagsa na lang mamilok. Unsa? Tarong gud Charlie, kapuya na may kasturya. Kumustas Dungkoy ba? Okay ra bitaw to. Tato dito ay nagpingit pa yung taon sa mga paso. Sayang kalawasan nga naangkon. Nga nahuro tayo mga tambal eh. Ay wa pa oy. Daghan gitong imong gipalit nga mga tambal eh. Daghan gito. Mao ba? Unya, kumusta man yung gipuy-an di ay nga kundo. Pati kayo. Di ko magdugay dito, Charlie. Ha? Pahawa ko dito. Uy! Kaano gungod? Basta kay di ko magdugay dito. Ha? Uy, go na, ular ka na. Huwag inas Dungkoy ha. Nangumusta ko niya. Patik! Unsa? Tinuod ka, Charlie? O lagi! Sigaring mata. Nangumusta lang, sigaring mata. Nakita lagi mi dito. Nya. Duty man siya, traffic man kayo. Matog giduol ko niya. Nung niya to, nung gusto mi ka diyot. Nya, kumusta siya nimo? Gimingaw siya nako. Ha? Basta rin, mangumusta di ay? Ha? Mingawon di ay dayon? Unsa may nangumusta naman siya kunon sa imo kahimtanggod? Wani mo ingna nga nagantos tungod niya. Akong giingnan, oy nga tagsan lang ka mamilok. Ha? Oo. Ang gawas sa nabong utok, uy. Unsa? Bitaw bay, akong giingnan nga nag-antos magyapon ka sa imong mga pasok. Unya. Unya mo to, nangutala siya og napabay mga tambal. Maayo kay nahunang hinampak. Di ko man siya magdugay dito sa kundo ni Brex, oy. Ha? Nga naman ko no? Basta kay mo to yung gisultin ako, di siya magdugay. Kano saan sila magminyo? Ha? Minyo? Huwag man siya mag-gisgot, anak. Asa man ka? Maya, tuon lang ko. Dili ka mo diretso og uli sa kondo. Dili, merci eh. Okay, sige. Amping ka. Sige, arin ako ha. Saldihi ko ha. Abi, asa ka? Mangita ko bahay, kaabangan. Mao ba? Sa ako nang giingon, di ko magdugay dito sa kundo ni Brex. Joy! Basin pag dunay bakante rin dapita. Ay, makaabang ko. Bisag 2,500 ang buwan o 3,000. Okay na tingali. Magpangutan na ako, be. Mabang ka rin day? O unta nung, nay bakante nung? Murag na atol da. Nay bakante. Pero, 4,000 ang abang matagbuwan. 4? Oo, 4. Okay, Sige. bakula ko man. Na. Sige nung, okay na ko ana. Duhamik buok man. Okay, magtunga lang mo, ha? Kunya mo daon mo, baligo sa kabuwan. Sige, okay nung. Kano siya mo magsugod, kano siya mo balhin. Karong Domingo nung.
Salamat, Taon. Oh. Oh, uy. May nagsukal. Nagparaha. Agoy, dungkoy ay. Naasya. Ay, wala dungkoy. Pusoy. Pusoy na ka ba, dungkoy? Pusoy na nang imo ba? Doble mo ba yan? Malasa ba yan, eh? Okay. Bayad yun. Ay. Mumuhunong kay, padakop na mo. Uy! Joy! Saman, padayon mo. Bay, dangon tali. Lingaw raman ta. Bagin mo dakpo mo ni. Duwagin mo. Ano? Naapagid mo sa dilantira kayo nga makita mo sa mga tao. Ang tawagin ninyo eh. Undang ta. Buwag ni ta, Sorry. Oo, sige. Buwag ta. Hanggaw. Sorry kayo, ha? Sorry kayo. Di ka mag-usap sa dagas kinabuhi ni Dungkoy. Mula gini permi mo buhaton, sige panukan. Gilingaw ko lang akong kugulingon, uy. Ano? Huwag gilay makalingaw ni mo, sukal rin yun. Ako, kining... Sorry kayo. Sibaw ko, ako labot sa mga kinabuhi. Pero gipadlong ta ka. Tungod kay, managkaila ko ta. Oh, salamat. Kung nadakpan pa mo, lain na sa problema ni mo. Oo. Kung dakpan pa, usas kito na. Ana lang. Saan man? Nga, naman. Musta mo breaks? Ano ko to nang umustam ko na mong breaks? Ana na mo? Patakag sinyas di eh. Yabag mo. Piti ka rin ako ron. Nga naman, may dautan ba sa kung sinyas? Ana na ba mo? O yab na ba mo? Anong utanam ko nung kana? Gusto ko mahibaw. Nag-iipon na gud mo. Ang sige ipon. Tuwag mo po yun siyang kundo. Kamerang duha si Mercy nagubas kundo. Was breaks. Karaho ka man. Amo ba? Pagkabulahan ninyong kinabuhi. Doon na milyonaryo nga. Misagop ninyo. Human sa sunog na hitabo. Balhin na may Dungkoy. Di na may mapuyos kundo. Nga naman? Hindi ko gusto mahigtas ilong eh. Ilong? Gusto nga mabuybuyan sa umaabot ng mga adlaw. Anong ilong man? Magbuti kang ilong ako sa diliog. Pagbuto ka sa kuhikan. Nga di pagkaana. Nga nindot imong kahimtang dito. Ikaw rin nakaingon. Nga nindot dito. Nga ikaw rin nakaingon. Nga nun adto ko. Ano ako may pasangin lang mo? Ikaw may nagsigid tukmod nga mukuyo kong breaks. Murabag di ka gusto nga makapuyo ko sa inyo gipuyan. Gawin pa sa wa may manghagad nga anak mo dagop nimo. Ako itong gibuhat tungod kay magkaayo man ninyo. Nga doon dito bahay nga nindot kayo. Undog na. Dito sa mo, lamukon mo. Way mayong hinlo, hugaw. Ikaw gunin. Hilom ay rason na lang na nimo. Wag gyud kay gusto maong imo gid ming gipugos gid nimo mag-adto breaks. Wa good. Pero hilom na sa baka nimo ay. Mao. Basta nahibaw ka. Nga mobalhin mig puyo. Di mi magdugay dito sa kondo. Asa mo balhin? Nadasunahan ay. Doon sa ilang nangnaning Zoilo Liamedo. Amo ba? Usilingan di gipunta? Kano saan mo yato ang inyo magamit? Inigbalhin na namo. Pero tayo ba, gigamit man ka ninyo. Why? Nga taong gamiton, dito amo. Ama ba? Ang gampingan. Usahay ang ref. Ako na lang gakson. Yabag na yung Dungkoy. Ano ko ito gakson yung ref? Anong kuntihan ko? Mainta, uy. Ako lang imagine nga, ang ref. Mau ikaw. Buang na. Kiat ng dagway niyo Dungkoy. Sabar ay. Kiat pa, sunog pa, samot ng hilad. Tempas ako, gipakonsensya na sa kunin mo. May konsensya day ka? Sa? Ay, si Joy na tingali ni. Joy, uy. Hello, Mercy. Dodong Briggs. Nice to hear that. Asa si Joy? Wa pa mapot. Pero nanawag siya, nagpahibaw na ko. Ano may iyang ipahibaw? Nagpahibaw siya nga may nakita na kuno siyang bahay nga among kapuy-an, Briggs. Unsa? Buot ba ipasabot nga? Mubiya na kami din sa imuhang kundo. Mercy. Unsa hinungdan? Ha, Mercy? Libre mo din, hey. Ihatagan ka mo support sa inyong mga kinahanglanon nga mga pagkaon. Naunsa man, eh? Mga bang mo? Murag maunay gusto ni Joy, Dodong Briggs. Come on. Asa ang logic ninyo, ha? Papuyon mong libre. Ngita yung mong biranan. Ano man? Ay, kung anag yung Dodong Briggs ka nang mag-agad kong Joy, ani, Dodong Briggs.
Morning ba nga among abangan? Okay na. May rabasad. Di na siya kitag bahay. Kung si Bakod din na sunog, di mo katap din sa inyong bahay ang sunog. Mao lagi. Nindot sad eh. Sige, ato na ko. Ikaw. Sama ka, bayad ka sukal. Kung doon na pala asawang mag-atiman ako, di na tingali ko manugal. Ha? Saba ka di ay. Way babay mo sugot ni mo uy. Kung ingon ana nga pirmi lang kang naasugalan. Yes, kita. Ay, siguro Ay, siguro buang na kayo babay mo sugot ni mo dong koy. Ay, gabi ha. Salig lang ka. Yung salig lang ko, nga naman. Salig lang ka. Nga maibog na ko. Unsa? Nga kasulti mo kasama na. Sa'yo nun lang ko ni mo. Ayaw mo kay feelings na ko. Hilas bayat ni mo dong koy. Lasa. Way babayng mahigugma ni mo. Naong ni mo. Murag Trace Diamond. Salig lang kada. Kay? Nga ang dagway ni mo. Murag queen nga heart. Unsa? Tinood ka, Baydong Koy? Oh, lagi. Ang kabutuo. Mo ba? Ano sa moabang? Doon silang nang naning swilo. Uy, di ay. Gitinood gid ni Joy nga di siya magdugay dito sa kundo. Oo. Nasakpan pa ko niya nagpiyat-piyat. Lo? Pusoy pa ko ito hindi yun na. Kasabaan ka? Nga saba. Murag may katungod. Hilas kayo ba? Unsa? Murag nakasabot ko. Nga kanas Joy. May pagbati na nako. Unsa? Lo? Masimag panaway na ko. Hawa ko ni babaeng mahigugman ako. Hilas na. Mo ba mo isulti niya? Uy, ano man kuno, tungod ko na sa kong pagkasugarol. Mo ba? Nagkonsumisyon dyan ako. Baydong Koy. Anong gusto mo siyang mag-usap ko sa kong kinabuhi? Kaya natungod kay may pagtanaw siya ako. Yun sa? Yaks! As in, yaks! Kaluon niyo, Baydong Koy. Ama-aman tala itong galingon na. Bahala na puno tas saway. Bangas ka! Nading kotse ni Briggs. Naari siya. Alam labing maayo noon. Alam makapanangit ko niya. Hello? Dodong Briggs? Bad to hear that. Briggs? Kung sa katinuod nga, mabalhin na mo piyo. Tinood na, Briggs. Mabalhin mig puyo. Pero sa hinungdan, kaayo sa inyong pagkabutang din hiya. Wa mo gipaabang. May suporta sa inyong mga kinahanglanon. Pero ano mabalhin man mo? Ha? Joy? Nagpasalamat ko sa imong tabang, Briggs, pero maikog ko madili makabaho sa imong kaayo. Joy? Oh, come on, Joy. Okay lang. Gusto mo gib ka kang mabalhin o puyo. Dili ko ikaw pugan. Salamat, Briggs, ha? Pero, manghinaot ko nga, dili mo kalimtan ang tanan. No. Dili, Briggs. Huwag labaw sa tanan. Naibaw ka. Nga nangandoy ko nga, maako ka. Briggs, sa ako nag-iingon, huwag pa na masud sa kong una-una. Joy, kipukat ako ang tanan, pero, marag, why bili alang ni mo ang tanan, Joy? No. Ayaw sabta nga, uwa ko hatagig bili ang imong kaayo. Pero, kung gugmagod ang hisgutan, uwa pa kita masud sa kung una lagi. May hinigugma ka na ba? Uwa pa gidudong Briggs. Nice to hear that! Murag, uwa pa gitingali. Uwa pa gitingin ni mo, mupitik o gugma ning akong kasing-kasing. Joy, kano sa mo muhawa dire? Okay, andam na ang tanan. Good, Mercy. Ako na gitawagan si Briggs. Kay imo man kong gisugo nga tawagan siya aron nga iyang matanaw kining kundo nga iyang gipapuy-an nato. Una ta mo biya. Kay basin ako sa hanta nga kun dunay mawagtang dinhi ba? Mas labing maayo, mas nindot. No, guol ba ka ito ni sumbong nako nga mo biya gyud ta. Na bahala siya eh. Tingalig paninglan tas laing butang diri ha.
Oh, ikaw good. Pero tanaw na ko, no, murag ang iyang kiubos ba? Murag nagbaon og pagdumot. Unsa? Lagi. Na, wala siya na ron. Oh, unsa man, mangadto na mo? Oh, Bricks, andam na mi. Oh, okay. Ihatod na mo. Ayaw na lang tingali, Bricks, eh. Maikog na kayo minimo. Ayaw ka ikog. Ingon ka ko, ani. Basta, magpangka ko. Bricks, sige, kung muna, salamat. Oh, ampo lang ko. Nga akong gipating pagpangka. Dili mahubs ka silag. Ayaw pa na, Bricks. Ayaw pa na dudong Bricks. Uy, hibaw may nga buutan ka. Oh, nice to hear that. Dudong Bricks. O, masige tingali katarungan, Bricks, pa nga masilag ka na mo, di ba? Kay ubos lang. Nga, huwag rin mo tagig bili ang akong pagpati. Bricks, ipasabutan na kaana, di ba? O kinaot pa nga, dili ta mahisama sa plakang gubaan, eh. Oh, okay na. No problem. Okay. Ito tapos dapit nga inyong balhinan. Dili day kayo layo sa nasunugan. Ay, okay ra. Kay ang bahay nga mong abangan, dili man sikit sa mga bahay sad. Distansya ra, pero dapit nga pusdaan. Oo, noon. Oh, tanaw na ko. Okay naman. Pili abang ninyo din eh. 4,000 a month. Okay. Ako'y bayad. Good for 1 year. Ha? Unsa? Ako'y mubayad 40,000. Good for 1 year. Okay? Nanganga akong salamat. Salamat Dudong Bricks. Mercy. Uy, kinsa man ning... Hello, Dungkoy. Si Bricks. Dugoy! Nagkuyog silang Joy. Uy! Lo! Nganong niya mo lang sila? Marong adlaw ay balik puyo. Oh, niya mayroon nga kuhaon ng mga butang nilang Joy o Mercy. Oh, way problema, Bricks. Way problema. Bali na sila puyo. Pero ako'y bubayad sa katuig. Ilang abangan. Pagkabuutan yun mo Dudong Bricks. Nice to hear that. Pagminyo naman ni Joy. Unsa Dugoy? Pagminyo na mo. Ano mahingpit na pagserbisyo ni Bricks? Dugoy, nabuang ka Dugoy. Nga nagutang paminyoon ni Mus Bricks. Wa pag hindi mo magkasinabot Dudong Bricks. Wa pa Dungkoy. Ama ba? May noon. Si may noon. Ang buot ko pasabot ba? May ganun ta nga magkasinabot na mo. Maba. Ako nagaganda ko ni Joy, Dungkoy. Okay. Ganda ko niya. Okay. Ano sa man? Amo ihatod ang mga butang nilang Joy dito sa ilang yabangan? Una yan mo tuyo. Bye, Charlie. Bye. Bye, Dongkoy. At ihatod ang mga butang nilang Joy ug Mercy. Dito silang yabangan. Why problema, bye. Napahimutan na ang ref ug ang TV. Salamat kayo, Charlie, Dungkoy. Okay na, Mercy. Dugoy, Charlie, pwede limpyuhan ninyong maayo kinimbaya? Sulan ka mo. Siyan? Gusto kong limpyo kining ilang balhinan. Way problema. Bye, Charlie. Limpihan na to ni. Ay, nanglimpyo pa sila sa Dungkoy o si Charlie. Ha? Nga naman? Kaya gisulan na silang Bricks. Oh, mo ba? Itakas na ako ni Dungkoy. Oo. May mga uwat sa paso. Naputi ang ubang bahin siyang naong. Naluibit ako nagtanaw niya, Mercy.
salamat kayo. Og, niya. Niya nga kong suhol ninyo. Oy. Oy. Okay naman eh. Okay naman. Tag 1,000 mo. Salamat. Oy, okay na kayo na. Oy, Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Di namin magdugay, ha? Adto na may bricks. Sige. Oh, salamat. Salamat ninyo. Okay. Siya ro bilib si Joy sa akong gibuhat. Naman may balimbyo. Huwag ko magsugo ninyo ha. Si Breaks may nagsugo kung nagsuhol ninyo. Oo. Mali po noon. Oh. Sa kwarta mo. Aron may kasugal ka. Ha? Kalipay magigkain mo ang pagkasugarol, di ba? Gusto ka mo undang ko sa pagkasugarol? Nga no, makaundang ka? Oo, undang ko. Basta unsa? mundang ko sa pagpanugal. Basta ay na lang. Uy, sulti, uy, tiwasa. Mundang ka sa sugal kon. Ay, lagpamugos. Okay, dili kid mahitabo. Unsa lagi, sultihi ko. Sumay lagi pa nagsultihan ni Joy og Dongkoy. Magpatuol ko. Basin uga. Madungog na ko ang ilang pinagsultihan. Wa maghaning maglibak na ako. Maniit ko. Hanggom ko Dongkoy, uy. Ngano man kuno nga di ka man musulti, unsa man daina, ha? Ay! May kapuslanan. Taon kay usbon ako. Di magiging nahitabo. Buang ka man tingali. Uy, kay tarong Dongkoy, uy. Wa gyud kay kartiyos kinabuhi. Bugo ang dako. Samot na. Di lagi kumusulti. Nga magpaundan akong sugal. Mao gyud nga. Mao nga unsa? Kung wa ko'y kwarta. Unsa? May lain. Unsa man? Kana kun musugot ka na ako. Dongkoy. Mamugos man ka. Sultihan lang di ka. Pumusugot ni mo. Unsa akong sabto nimo? Nga, musugot ka nga. Anak ta. Unsa? Anak ta. Unsa anak ta? Gusto ko og ana. Lamig yung ana. Uy, nagpinastos ka. Uy! Ito na sinyasin mo, ha? Gusto ka na? Gusto ka na, ha? Lami kita nga na? Unsa na, ha? Wa man di kaso kung sinyas. Ako sinyas ka man naghigalat, ha? Gusto kong maghigalat, ha? Unsa? Lain naman yung magsabot noon. Pagklaro, ha? Pagklaro, ala! Dili ko mangandang musugot ka na ako. Nga mahimot kang hindi gugma. Kinaibaw ko. Imposible mahitabo. O kay, dili taang iso sa usa. Unsa? Ako'y maluoy ni mo. Huwag nahigugma ka na ako. Unsa? Yabag ka? Maulagi. Ako, manghangyo ko ni mo. Ayaw kita kong gigugma, aday. Luoy ka. Maluoy ko ni mo. Nga may gugma kas tao nga, bogo, o diskarte. So please, in town, ayaw kita kong gigugma, ah. Pugong tamasinhawa, pugong. Basta na salimuang ka ng kuya ka. Nabuang lagi ka. Kana. Balik tawag ko ni mo buang, pero simbakoy! Sa? Bisag buang. Buang yung tawag ko, bro. Simbahon ko ikaw. Dongkoy. Gisimba. Gihalaran sa kanunay. Ang imong kabuotan ni ining dughan. Kay ikaw, ikaduhang bathala nga akong ginaludhan sa adlawng tanan tak gikatugan ko na kanimo ang tanan nahigugma ako ug nga kanimo da buang ka na gyud. Matragod. Unsa? Awa na, uy, nahunong na, uy. Si Dongkoy man to ni kanta. Ni kantag ikaduhang bathala. Kaduhang bathala? Iyang kitantahan si Joy? Oh, tingali, Dudong Brex. Oh, nice to hear that. Unsa? May uyab siya, Joy? Huwag ipaagay lang sa kanta? Oh, tingali. Matragod. Naunong naman og kanta si Bay Dongkoy, oy. Sudlo na ko. Oy! Hala! O sige, buhato ni Brex. Gawas ako Dongkoy. Sorry ha. Nga, nagpapatik mo pinagis kanta lang. Ilom di ay. Iduwa na tong its. Lipay pa ka.
Niundang ko, ikaw sugarunan nung ka. Nga, Brek? Mabita ako mag-ampog ko. Nga di ka may gugman ako. Paghilom, be. Baan mo eh. Yan ang ka-breaks. Kaya mahatag di mo ang tanan. Isa ko niya. Paghatag. Uy! Kapait mo o gugma. Abangas ka. Dili ka masabong. Nagidangat ng ano. Disakit mo ako. Kung saan naman tao ni ini, yabag ni mga tao diri. Sa paghigugma. Nagidangat ini. Unsaon ko lang. Mayabag daw ta. Nga maako ka. Mayabag. Mayabag na noon. Ang gugma mo kanako. Mayabag lang taon. Ug ginasimba ko. Mayabag lang taon. Inday akong pinalangga. Lipaya na in taon. Ayaw na paanto sa kining na. Yamat na, Dudong Bricks. Kamaos, hindi ka mo kanta. Ngano? Ikaray ka mo? Takaraanan mo kanta sa. Oh, ganun likraan. Ang imo, nilikraan. Manaygon pa mo, maayo pa. Hatis na. Huwag mo ilain na kamahu ang mga kanta. Pulos mo tao ng mga karaan. Uy, huwag ka mo kumatao ng kanta, ha? Karaan sa kanta. Uy, Doon na. Doon bago. Doon na. Minaw, ha? Sama ko na yung kanta bago. I-feelin nyo, ha? Woman, I will love you always. And I promise I'll give you the best. My love, you mean more than life to me. And I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always. Oh, saan? Saan na? Putiwas mo? Putiwas ka? Sige kang niya. Oh, nagay mo? Sa? Napagay mo? Para ka to, kabati na. Napagay mo? Doon na! Pamati! Naadi kay Imo Bricks. Ang sabi ko na lang Imo Bricks. Ako, karoy ka mo. Minaw. Tarungang ilugon ka ron. Minaw! Saan mo mangilog noon? Ha? Kunat ko, ha? To all the girls I love before, who traveled in and out my door, I'm glad to come alone. I dedicate the song to all the girls I love before. Break. Breaks man ko. Di mo break? Oo, sige, break. Nga naman! Saan doon na kayo mo? Doon na. Ang sama ka Imo doon ko. Paminaw. Mutya ka, Inday Joy, sa katahong. Tim gaspa sa puting baybayon. Kaya baglam! Sa kasing-kasing ka panganduyon. Oh, yes. Tilas ka nga angay, yun ang kunon. Tila na, Inday Joy, layo-layo. Si Dongkoy, Inday Joy, pasibuto. Yes! Sana? Nakauyon ka niya, Joy? Oh? Nay maayo ay. Human aning COVID ba? Bukanta sa ka? Dili, show ta. Juwit mo. Ako i-promote ninyo duha. Ha? Uy! Bitaw, no? Bitaw. Paraon sa man nga. Musikat mo ba? Joy, paminaw ko mo. Paraon sa man mag-show me. Looking for money? Kwarta? Oh, come on. Doon na ko'y kwarta. Maghatag magani ko. Unsa? Oo, bitaw na ituod, no? Di ba? Klarohon lang na to ba? Klarohon na to. Unsa mo Joy? Ha? Tuwa ka kauyon sa kanta ni Dongkoy? Ha? Parehas man duha, Bricks. Ginindutan ko. Honest po. Oh, nice to hear that! Ito, Joy. Adon mi, human may limpyo. Isulan may breaks. Adon lang mi. Ato na mo? Yes. Ba, Charlie? Let's go. Tara. Let's go. Hoy! Let's go kuno niya naguna. Biyaan lang ko. Mercy, Joy. Dudong Rex, ato na mi. Oh, nice to hear that. Sige, padayon lang, Charlie. Padayon lang. Ato na mi. Bricks, makausap pa. Salamat sa imong pagtabang, ha? Oh. Salamat kasi mong kaayo. Okay. All the time, Joy. Basta ikaw. Mura mo mong nag-contest ganinas, Bricks. Uy, abilibay mo bag kinsay ninot niyong kanta nga to ni Joy. Bay, wa to'y bili. Ha? Wa to'y bili. Sige, bili. Oh. Mura nagkauyon mo to si Joy sa imong kanta. Ako to siya gispikaran. Oh, ala. Imo gideng
gidigahan gidi. Oo. Wa ko kapugong. Ibirahan ako maayo. Oh, giyon sa man mo pagbira, ha? Dili, murag nindot ni. Ipagahan ko na ko siya nga. Nga unsa? Intahon. Ayaw gipabati gugman ako. Kay makaluluoy ka lang. Oh, unsa? Oh, gipagahan gid ako sulti. Wa ko man ka nagsulti niya. Nga intahon, maluoy taon kasi mo ko galingon. Ayaw pag magbati gugman ako. So kay alaot ka lang. Ngay may gugma kas taong bugo ug way diskarte. La. Di una ni mo explica si Joy. Nga di ka mo tuo? Dili. Bang tanas Joy. Puta na. Buang agod. Di ka mo tuong ako ng gihimo? Murag. Pero meron ka pa mang Primero pa ko nakadungog nga na mga lalaki nga nibawaan nga misplikaras babae nga ayaw ko gigugma. Oh, kuyawa palahi sa kada. Kumunik na lalaki nga mga murag babae. Pakit-un ko sila nga karong panahon na ang lalaki mo'y dumili sa babae. Oo siya? Tunto. Amo, gisnis dong ko eh. Kilasan ko, hanggang dako. May nga ka, oy? Ano nasuko na sa ka? Tunto. Walang ko ng pugong ay, gisipok ko na siya. Nga man lagi. Laliman ka, nagpakiluoy na ako. Nga di na ko siya higugmaon. Unsa? May katok sa utok. Gilasan ko. Ha, ngano gud taong higugmaon ako siya. Taong bugo ug way diskarte akong higugmaon. Mo ba nagpakiluoy, nga di na ko siya higugmaon, hilasa. Maro ginis dongkoy da. Daan sa, ngano nakasulti mo ka na? Yung ibali-ba? Ang importante nga nahibaw ka, nga may kaibog siya nimo. Giluod ko, merci. Pero tayo sabi, papilion ka. Papilion ka, tali kanila ni Briggs o ni Dongkoy. Asa man ka? Kang Briggs ka o kang Dongkoy? Hala no. Ay, ito ko papilias duha ka abnormal, merci, eh. Joy. Tanaw na ko, murag, kuwang og tagsa kahandos. Aloy, sapa ka na, Joy, uy? O, lagi. Awa, si Briggs, sapian, kwartahan. Tapos iyang kinaiya, murag special child sa? Joy. Basta dudungod. Oh, nice to hear that. Yung hatag pa kwarta. Ikaw kung tarong din na. Tingali ba ganahan lagi tingali siyan dudungon? Ay, doon naman sa yung mga nakailang mga sapian, pero dili mo sa dingon ana, oy. Kung dudungon, muhatag na kwarta, dili man. Joy. Karon pa ko makasugat og tao nga sama ni Briggs. Pero, dili daw ha? Manggihatagon ba ya? Oo, pero wa kahay nagpahipi, ana. Joy. Maman bitong nilikay dayon ko. Hindi ko gusto nga mahigtan ta. Kay basin o paninglan ta ba, mabuybuyan ta. Oh, may magdangayo ta. Oo man gani. Pero, buat ta mahibaw siya yung una-una. Basig doon na siya plano, di ba? Bitaw no? Kay karon lang no, siya ni bayad. Good for 1 year natong abangan. Ada, pabilib ng iya ha. Unya karon. Kung ang pangayoon niyang tubang, mao nga higugmaon nimo siya. Sorry na lang gid. Datadatahan ko lang siya. Bayaran ko siya. Dili taon mahimong akong higugmaon. Ang taong parehas niya eh. Dili taon mahimo nga akong gugma mo ibayad niya. Di gyud mahitabo merci. Unya si Dongkoy? Ana, samot na na. Ana adyo kustaw nga wa tay ka ugmaon. Sa kay dagwes pamilya nako no. Simbak ko ka ng klasiyas tao may akong mabana. Sus mamatay ko sa consumption merci. Ang dagway to alang pirmi sugalan. Nako. Tingali ipakaon ako niyang barahag makit-an ako. O kung ato sa nako masakpas ang takan, agoy ipakaon sa nakong tulo ka sinsiyo silbing panalang. O kung sa tigbakay nako masakpan, samaran nako siya pinaagis buwang oy. Bitaw sad no kay sa tanaw bitaw na kung Dongkoy no murag wa gyud kaguol. Basta taong abnormal ingon ana gyud. Joy. Bay Dongkoy. Oh, ba Charlie, ngano? Nas Briggs. Ha? Nga naman. Oh, niyari man di doon na binituyo nimo. Uy, unsa man ka? Dongkoy. Oh, Prangka lang ba? Prangka lang. Di ko gusto nga makigribal ka na kung nganto ka, Joy. ha? Ay, murag sayop ka ng bahin na, Briggs. Kung sira ka sa'yo. Tungkol kay, parang ako,
O ako pa inimutang sa mong dapit, no? Di kitingali ko maguna-una nga ako si Dungkoy mahimo ni mong karibal. Kung gano'n nili man? Okay, kinsa man taon ko nga magkaribal ni mo. Kinsa man ko, ikumpara ni mo. Dungkoy. Hibaw ka, ining imong pagprangka na ko, nga di ka gusto nga magkaribal ko ni mo. Nabarato ka, Brix. Dungkoy? Oo, nabarato ka. Wadi mo na, unsa ka o kinsa ko? Ha? Nauna ako lumayo. Kuan, Dungkoy. Kining ko. Di kutsi ka! Santa ako! Ako kadilakan! Wadi mo na, ha? Kuan, kining, Dungkoy. Adunahan ka! Santa ako, Yanong jeepney driver. Mekaniko. O sugarol pa. Wadi mo na, Bruce. Kuan, Dungkoy. Duko-duko man ka. Kuan ba, kining? Ha? Kuan lang. Ayuhin naman duklon. Uy! Asa bang utog di mo? Imo tag yun ang nagmaayo. Kung angay ka bang masuko na ako! Busulting di ko magkigribal ni mo. Kasabot ka ba? Ha? Kuan, Dungkoy. Kining. Gining! Kuan ba, kining. Ay, gining niya. Pero ang mata ni mo da. Gamitan ng utok ni mo. Kasabot ka? Ha? Kusnitong rin ilong naman. Gusto ka, ha? Ha? Napalungon di ka? Gusto ka ba? Ha? Napalungan ko na mo! Napalungan! Ha? Napalungan na yun! Ha? Gusto ka bukan di kasi mo? Ha, Dungkoy? Sige. Ha? Ha? Pabuta ako, no? Ha? Dungkoy! Manion ka, Garmas! Nganiam ka sa kong pinayanan? Limot ka? Okay, pabuta ko, no? Pabuta! Dungkoy! Yamat na sa noon! Iyon-tiyon ko ni mo, Garmas! Ito, kamahadro ko mamatay, ha? Ha? Wa ko kadruki kamatayon, Briggs! Karon dayon! Buhata! Ano sa ingon? Di na ko magkasinati o mga pagtamay sa akong pagkatao! Pabuta! Ano maimpas ang tanan? Dungkoy, kuan kining. Kining. Kuan. Ang ipaubusin mo yung mga armas. Higi po sila ako! Ayaw ko pugsa, Dungkoy. Ipugos ka! Ayaw lagi? Salamat nito. Napugos lang ko pagbunot aming akong armas. Tungod kay kikisabaan ko ni mo mayo. Kasalig ang dato ka! Higi, buhata! Sige, pabuta! Ito mong. Hindi dahi. Kuan kining. Ito mong. Dere, ito mong suwagtang. Nakalitan lagi ko. Ayaw, Dudong Rex, ayaw! Nice to hear that! Nawar ka. Ay, nataon, oy! Ay, nagbuhat na, oy! Uni mo na buhaton. Peligro yun kaya nga, tabangan ka sa mga silingan din eh. Sorry lang. Pero, kuan manggod, kalitan lang ko. So then, gakasupan ko pa yung Dungkoy. Angay na kasapaan ka? Nga nagutaon ka? Isipol ka mong karibal ka to kang Joy? Ha? Nga wa magyoy kapasidad anak nga magigribal ni mo? Bisag asang napita, wag yun naganan ni mo. Kwarta, sapian ka. Sa pamisti? Ha? Mga mahalon, ayaw mong bisti. Kompleto sa lahas. Limpyo kay mga kamot. Kamot ni. Limpyo kay kamot samtang ako. Nagkabulingit kitaon. Huwag nag-anan ni mo, Briggs. Uy! Sa dagway, way nag-anan. Sa naon, mas labaw ko ni mo. Unsa? Dihar ko magkalabaw ni mo. Sa dagway rin yun. Pero diskarte, lupi ko ni mo. Gwapom ka. Dungkoy. Ay! Ngayon na ilan eh. Gwapo ka. Pero, murag, labawan ko gamay ni mo. Husto na. Igo na. Okay ha. Okay, Briggs. Basta, ayaw kasi pa nga karibal ko ni mo. Tugil layo ko ni mo. O ikaw, gusto kang patera ko? Ay, nagkaroon na yun, buhata. Balik ta. O, buhata. Pagkabaway ko sa mga pagsaway. Buhata. Kadiot lang. Asa man ka? Sorry ka. Asa ka? Koy, sorry kay Koy. Arin ako. Asa man ka? Arin ako. Basta, kalimting ako imong karibal.
Kay wa gyud ay kahigayunan. Sabot ka? Ay, nasigyaw-yaw ini. Siya kayo sa kutsi niya, oy. O, to di ba sirit og dagan? Buwang nga sa. Abi ka naman madisgrasya. Gitiuna na ko ganiya karmas god. Tuo siya? Tuo siya mahadlok ko siyang armas? Uyaw, gibuto pa to, be. Kung saan mo lang. Kung may buto, patay! Mau na di ay? Tinuod ka, Charlie? Mau na, Mercy. O lagi. Hapit na disgrasya by dung ko yung bricks. Uy, kay kung nakablit palaging armas lagi ha. Buang agtang gini by dung ko ay. Wala, isaba ka diha. Oo, lagi. Luwa ko magbinuang na uy. Huwag ka ng tanan tungod kay Joy. Nagsilos mo si Bricks. Huwag di siya gusto nga makigribal si Baydong ko niya. Unsa? Hapit yun, madisgrasya. Hapit yun. Bugaw ang takdong ko eh. May kinapugan pa na ako akong kagalingon. Kunwa pa! Patay nang siya. Ang hinampak. Di man sa dayang hadlok mamatay. Oh, shit! Ang buanga. Happy ko mamatay itong ni Joy. Mamatay ko sa hinungdan. Malasan ako. May ba itong tinuod nga may kaigayunan ko ni Joy? Wala ba yun? Niya tiyon-tiyonan pati karmas. Kuda ko di malas. Dugoy! Uy! Si Joy! Nga no, Joy? Unsa ka tinuod nga gitiunan kag armas ni Bricks? Oh! Tungod nimo. Nagtuo siya nga makikribal ko niya diha nimo. Unsa? Busa utang buot lang. Palayo na nako. Unsa? Gusto kong magmalinawon. Kahilas ko nimo. Ayaw dungagi ako magkasakit. Nga makita ka pero dili na ko maangkon. Tungkoy. Pasag di ko magdangoy-ngoy sa paghandom nimo. Babaeng banyaga. Kipalikas ko nimo, ha? Palayo ka nako. Babaeng way kasing-kasing. Way kaluoy. Palayo ka nako. Tungkoy. Oh, palayo na. Kita paros ko nimo. Nayabag di ka sa. Kahilas ni mong mubalikas na ko, no? Ginginlan pa ko ni mo? Giluod ko ni mo lang, koy. Huwag ka makasabot sa kong pagingilin mo. Ginanti kang palayo ka na ako. Ayaw puni ako mga kasakit na magsudong ni mo. Pero dili na ko maangkon. Hilo mo, kuya ka. Pero man, di ba? May kaigayunan ba ko na maangkon di ka? Huwag yun, Joy. Kung nabalikaso di ko ni mo. Di ko gustong pasakit usulti ni mo. Pero gihimo ko lang ni. Aron sa ingon. Di ko mapati ang iyong mga pag-insulto na ko. Kaya kumingon ko nga, Joy, mahal ti ka. Labi siguro tabagon ko ni mo. Hilong! Tao kang bugo ko diskarte. Di ba? Di ba? Ha? Hanggaw, gida. Kano? Huwag kay tarong. Joy, kung magpakiluoy ko ni mga higugma ako, maluoy ka ka? Labi siguro maingon ka nga, hoy, dungkoy. Kinsa ka ba nga akong higugmaon? Unsa? Kung moingon ko ni mo nga in town, kaluoy ako. Tol kay timos og tiunay kining paghigugma ko nimo. Labi siguro, ay mo itubag nako. Ilas-ilas ka lang dungkoy. Kinsa ka ba ako higugmaon? Dungkoy. Bawa ka ba? Nga gusto ko mo hilak? Hilak lang. Oy. Hilak hindi oroy. Uy, magpugong ni mo. Bisag mapabaha pa kasi mo mga luha diha, uy magbuot ni mo. Pero gipugnan ko lang ako mga luha. Tungkol kay dunay panultihon nga nagkanayon. Never cry for the person who hurts you. Just smile and say, thank you for giving me the chance to find someone better than you. In English pa. Mangita kag lain nga mas maayo pa nako. Uy, dong ko ingnon ta ka. Wa ko mag-ingon nimo nga ako'y pili oy. Wa bitaw. Pero yabag ni kasing-kasing ko. Ganun kanunay kining nagpaninggit nimo. Ilamay. Sorry lang ha, sorry. Pero para nako itingog ang iyong panahon nga tukang breaks. Kay mahayag imong kugmaon. Ug sa imo niyang umaabot ng pamilya. Ay pugtulo bugo. Oy, Joy. Sa Amping ka. hilom.
Joy, nagsulti mo si Dongkoy? Palagot ang imong amigo. Ha? Tingnan siya, buang siya. Oy, Palagot siya kunyag maayo da. nganong nasuko man ka, Joy? Bisay malipay. Ginginlan ko. Ginginlan pa ko babaeng banyaga. Mao ba? Gipalayas ko sinampak kadungkoy. Uy. Tamparuson ko pa da, uwingig lagi. Mao ba? Ay, sagdi lang ay. Sudyaan to na ako. Kasi kung saan pa na mong sadya, Charlie, buring mo ginag-utok na tawana. Nakaako siya sa pagbalik kasi mo. Nga, naibaw mo ko nga ibo kaya na siya ni mo. Utros kang buanga ka. Eh, tinuol bitaw na akong gisulti bitaw. Usay gani, makamata ko na niya tungod kay magdamgom na siya ni mo. Kasi magdam ko na ako. Oo, damanon ka na ni Dungkoy ay. Damanon na siya ni mo, magpangyaw-yaw mo ginasa sa imong pangaan. Nga, Joy. Ang sayang iyoyo? Imungan, Joy. Namatan ginako na, Joy. Muingon siya, Joy, kailangan kita. Buanga, magtinagalog gid ay. Oo, lagdi, magtinagalog na siya, uy. Kaya magsige mo siya og kanta-kanta. Tinagalog mo na nga kanta niyang kantahon. Kanang, kailangan kita, bakit kailangan kita? Sabar ay. Utros lang uplok. Mao lagi, di mo tuoy. Nga na lagi. Mo na yung kantahon, di magkadimao. Di magkamutoy. Mo gina tinuod lagi. Unya usahay kay Joy no. Usahay no. Yo, makita na ko na siya nga makikromansa. Ano sa? Di magkikumansa? Oh, lagi! Makikromansa siya! Mura lagi buong si Baydungkoy lagi, Joy. Makikromansa, gusto niya gugot kayo. Og, magtanayon siya. Oh, Joy, Joy, I love you, Joy. Gimingaw na lang yung kunoy mo, Joy. Nga, mao na lang to, nga, mga batiyan. Muingaw na lang yun ang iring nga iyang gigakos. Muon sa giring? Muingaw! Mo ba na? Muingaw? Mo na ba? Meow! Mo na ang iring iya magiyugot og gakos. Gilips to lips pa niya. Ang gaw ka mo gid eh. Lagi! Ato pa di ay, ang iring mo iyang gigakos. Oh, lagi di man kamutoy sa pertin yang handong nimo damgo nimo. Gihagkan pa niya yung sa I love you. Kana tungod kay iyang gugma way katumanan, Joy. Charlie, pulos yung mong hanggaw eh. Lololonggaw! Oy, Joy, hinanggaw lang ko gamay pero tinuod gina akong gisulti, Joy. Hilom Charlie, hilom Charlie. Wala di Kuya, ko makak lagi. Ulug-ulugan si kunin mo da. La! Ulug-ulugan. Ako? Di ko na pag-ulug-ulog ng ako is. Sabi, paminaw na ko. Oh. Sulti itong amigo ni mo. Oh. Hilas na kayo siya ha. Lalaki niyang buhat, nakaako siya paghingilin ako. Gigandan pa ko banyaga. Ingna siya, hilas siya. Mau. Diya ka na. Joy! Joy! Wala ko bahuman, Joy! Ay! Lawa ng lingi. Sang sa baydong ko eh. Anong gibalikas mong kutsang baydong ko eh? Mo ba? Yes! Sungga? Bakit ba magkakatawa na ko noon? Alangan, di katawa mo sa ka. Katawa mo ko. Oh. Ako katawa ko. Oh. Kay epektibo na akong gibuhat. Ha? Naipikto akong gibuhat. Loading ko da. Ang luding. O, sabot tinoon eh. Tinoon nga imo siyang ginginlan. Ginganlan pa ni mo siya og babaeng banyaga. Ha? Tinood. Uy! Unay mo epektibo akong gibuhat. Totay. Dito siya malimot ako. Ha? Oh, baydong koy. Mga matay lang eh. Oh. Di siya makalimot. Di siya malimot. Nga sa iyang kagwapa. Ako pa lalaki nga. Nanghingili niya. Oh. Ha? Ako ang siyang hinginlan. Palayo ka na ko. Babaeng banyaga. Lano? Buang nga gunin mo. Nakaako ka na sa magsulti adong Joy? Oo, bay. No! Ako lagi buhat. Tawag kinahibawam ko. Nga wag kipag-asa na babayahan na. Mao. Mao nga ako to gisulti. Para magkaam ko siya ba? Nga dili ang tanang tao, dili ang tanang lalaki, mo aleluya niya. Oh. Uy. Og epektibo kayo, di ba? Labi siguro, mag-record yung nauna, yung konsensya. Kaya na maghamo kaniya ang mga pulong nga akong gisulti. Nga sa kong kabugo, o way diskarte. Way ayon kong pagkatao, nagkaako ko pagkingilin niya. Pero natamparosan, gani nga. Oo, pero ay kaso. Dara man. Expected to. Ngayon buhaton ako. Ug nalipes ko, ngayon atong gibuhat. La! Nga nung lipay, mga gisagpa ka. Tungod kay naghandom siya nako. Nga nagkanparo siya nako. Ug di siya magkalimot nako. Ha? Imposible magkaway baydong ko ay. Ano? Imposible kay kay. Mabito no? Oh, imposible kay ka. Di ko ka. Oh, loading ko, loading. Bisig kita tigil pasultihon. Makaingon nga imposible ang akong gibuhat. Mao. Binali. Pila ako ning gituyo para dili ko tantong sakitan. Baydong ko eh.
Ano man ka? Hilabihan akong pagbasol. Ano nagpakisusip akong dungkoy, kalabot sa nahitabo niyang gitiunan siya armas ni Briggs. Okay nga naman eh. Huwag kong magtuo. Wala kong mahili sa kauwaw. Maghinginlan kong dungkoy. Uy! Ha? Mo ba? Imposible yagod. Dili imposible. Kaya magbuhat. Gitamparos ngayon ako. Hala! Uy nga ano mang yun? Uy! Usap mo di ay, giusap di ka niya. Hala! Joy? Hala! Joy nga ano ka, uy! First time ha? First time na nakita na ko nga milugmaw ang imong luha. Giusap di ka dungkoy. Gibalikas ko. Ha? Gipalayas ko. Joy! Samay akong buhaton para maangkon ako si Joy. Ingon sa tig-ara kayo ngayon kasing-kasing rin ako. Oh, nipati pa ko kasi na sa diyang niabiba siya kang dungkoy. Huwag hapit na ba disgracias dungkoy? Oh, angay na ba nga gamitan ako sa akong power aron maangkon ako si Joy? Nahagit ang akong karbo. Oh, Joy. Unsay akong buhaton para madanikan ako. Ano man? Di na ka mo drive? Kung may sige drive, ano yun? Din lang. Ako may dagay kwarta. Dito drive, magpalain ko. Mutabang ko kang konsyal Vic Lunday. Ha? Okay. Kung sa'yo mutabang ka kang konsyal Vic Tunday, nga naman day? Magpatudlo ko niya. Ha? Manghimo may buyog. Ah. Oo, sa'yo buyog. Mo, Kanang buyog, kanang buyog lagi na. Buyog gani. Maak man na. Naday buyog murag kanding. Buyog. Buyog lagi. Oh. Kakita ko nga, nanghimo siya mga Buhaton buyog. din na. Gamit ang styro. Maayang pagkahimo. Ha? Manghimo na mi adto. Ug akong isuroy ug ipamaligya. Ah. Mao ba? Uy, ang natapok ng tao? Napag-sidewalk? Ganito sa dagon, undod ta daw eh. Parator kini mga misis. May gininto sana. Si Dungkoy? Palit-palit mo buyog? Oo, nindot ipang dikor. Buyog! Kadiyot lang! Diya mo sidewalk! Pahawa, Dungkoy! Ha? Kukuan kining... Niya mo sidewalk, nakaalimos mga tao. Naigo mo sa road clearing, oh. Uy, hala. Sorry kayo. Warning niya. Sunod ko, niya gihapon ka diri. Barguhon ko ng tinda ni mo. Sorry kayo. Mga miss, ari lang ta diri Balin. mo. Mga miss, Balin. Oo, ma'am. Oo, ma'am. Balhin mi, ma'am. Si Joy? Siya na kini nagpaingon diri. Joy! Oh, nalaman man lagi ka. Lagi, hilangan ko. May gibadlong ka ko, linda sidewalk. Ha? Kisa man? Si Dungkoy. Ha? Si Dungkoy? Ito sa eskina sa Kasia Street ay, gitapukas mga tao. Oo, nagkaagi ko adto pero wa ko mungonong. Si Dungkoy di na maligya adto? Siya, na maligyag hinimong buyog. Sa buyog? Usa ka buyog, oy? Nindot sa pag decor ba? Isod og bildo. Tagmil kinintos. 1,500? Nakamsa na malit, pero ginginlan ako. Kabalda mas sidewalk, road clearing baya to. Unya. Away na himo, balhin siya. Giwarningan ako, kung balik ko siya dito, embargohon ako yung mga tinda. Joy? Di siya ba to, embargohon din ako ba? Namo, sabot din yung atrasong Dungkoy, anak. Bahala siya, ako'y labot. Joy? Modeng wa nagid mo drive, kay lain na sa daig gisudlang kabuang, maligyag buyog ini mo styro. Hindi mo siguro siya, anak. Ambot lang, Mga buyog, ha? Lindot? Ginindutan ng uban. Ikaw di ay. Buday di ko siya baligya, kontra man ni. Joy. Naroto
hurot ang imong gibaligya. Oo, hurot. Lo? Hurot ang 5 ka mga baligya akong buyog. Doon na panginangita. Mo ba? Oh. Pila man gyud magasto ninyo ni Konsyal Vic Lunday sa paghimo anang buyog? Ang mga materialis, Hmm. bukas to tag dulan sa libo. Kago pa. Unya, pagpurma pa yun. Di Aha. lalim di lalim. Uy. Kay ang bildo ng daan, ang yasudlanan, Oh. 600 kapin. Unya, coloring pa. Kurinti pa. Asa man ang sample nimo, be? Pakita ti ka sample ha. Oh. La! Na. Wow! Nindot to di pagka-decoration, no? Lagi! Dagan lagi nangita lagi. Dako ka ginansya ni. Igo-igo lagi taon. Pero, gihingin lang pigid ko. Ha? Sige, ginan ka. Gihingin lang ko. Ginan nga. Kay sidewalk, may kuy tindahan. Unya? Oo, balhin sa taon. Mo ba? Kuya, awagod. Pizza rin naging ini mo. Si Joy. Ah! Si Joy. Isang asa, gigukod ko na niya. Hala, no? Mag-dive ko, siging dakop. Pero naninda ko, hingin lang. Pasidan na ba ko, kaya kung mabalik ko dito, yung ibargohon ako mga tinda. Aw, sabot lang sa ka. Oy, sidewalk magka. Oh, magibadlong ka kay bawal magina di magtinda sidewalk. Aw, sa kanuna andang ko mo sabot. Pero, atraso rin na niya. Eh, sabta na lang gina si Joy. Lagi, iyam lang trabaho. Way problema, way problema. So, asan lang ka mag-display ng imong tinda nga buyog? Misuda ko sa may eskina, padaplin lang ko. Nga. Pero maabot ang daw, nga mahaya ni Joy, ay ang pagpasakit na ko. Ah, baydong koy. Oo, sa may boat ni mo ipasabutan na. Baydong koy. Kaya Joy? Santa ko, sige. Kaya Joy, Oh. magmahay ka na siya. Oh. Ug mangayo na siya, pasaylo na ko. Oh. Unsa to? Pasaylo? Mahimo ka na? Mahimo siya? Oo, mahimo na. Mahimo man. Mangayo na siya pasaylo. Oh. Sa ibabaw sa patay kong lawas. Ay, ang gobya ni mo eh. Bito! Hindi ka matay na ko. Oh. Di ba mangayo na ko sa ilo na ko. Di na naman sa ako mga sayop. Baydong koy. Basta mamatay ang tao, ang dautan niya binuhatan, di inahisgot sa tao. Oh. Kadaghan ako magadungog na. Labi nag last counting sa pagbilar. Unsa last counting? Unsa eleksyon kanay last counting? Tapos ang gabi sa pagbilar ba? Aw! Last counting may ganan na. Last counting din na? Oo, nya, magprograma dayon. Oh. May hisgot sa kaagi. Oh. O sa mga nakailas na matay. Oh. Wag ko magadungog nga isulti ang hilad niya binuhatan sa namatay. Oh. Ang tanan pulos daig, pulos kawili ka namatay ni. Oh. Pero buhi pa pagkadagan saway. Mau. Bitaw. Oh. Yan o kala, no? Kung lahi mo matay ang tao, no? Wag, iyang apan. Oo. Pero kanang tanan, Oo. gihimo sa uban ang pagampo. Oo. Nga malangit ang kalag sa namatay. Oo. Mao nga kung mamatay ko, kanas Joy, Mm. mga nagpasaylo siyang gibuhat nga pagpasakin ako. Ah. Siyang pagtamparos ako. Ah. Sa iyang paginsulto nako. Baydong koy. May text nga akong sakop nga si Kuyaks. Nga akong gisugo panihid kang Joy o kang Dongkoy. Wala ko nakita nga namisita si Dongkoy kang Joy. Hinuon, murag nag-away ni sila kay gihingin lang ni Joy si Dongkoy nga naninda sa sidewalk. Naninda si Dongkoy sa sidewalk? O gihingin lang ni Joy? Good! Hala, si Brex ba niya? Hello, Dodong Brex! Oh, nice to hear that! Ay, nanawag ba ka, Dodong Brex? Gusto lang kong magpakisayod. Hmm? Wala din mag-drive si Dongkoy. Naninda na lang. Oo. Naninda ko noong mga buyog. Kana ba ang mga hinimo sa styro ba? Oh, mau ba? Kumusta si Joy, Dongkoy, ha? Na, mura na silang iring og iroy. Huwag mag-abot. Sig away. Mau ba? Good. Mercy. Mm. Mercy. Mm. Kabangi ko kang Joy nga maangko na ko siya. Dodong Brex. Nice to hear that. Mercy, kabangi ko. Ako rin naibaw ni mo. Basta nga, musugot lang si Joy na ako.
Da, uy, lisod bang kay na Dudong Bricks? Kay paminaw guna ko anang joy ba? Murag dili pa na mahigugmag lalaki, uy. Murag babae ang higugmaon anak, kay tumbuyon ba na siya? Mercy. Mingaw pa man. Hayaan nilang po ko din dapit sa duk. Di tingin ron muagis, joy ng dapita. Pero muagi akong balhin ko. Psst! Palit mo! Nindot kayo? Buyog! Nindot kayo mga buyog, oh? Oh? Ngayon kayo nindayan sa sala. Palit na mo! Buyog! Buyog! Oh, nagtapo ka sa mga tao sa idok da. Ay, tingalig ako sa dongko eh. Malaguton siya ka nitong hanada. Pahawa mo! Hawa! Masa magadong ko, hindi ka patuo? Uy! Badungo ni mo, uy! Ha? Balhin lang ko, ma'am. Balhin lang ko. Last na nini mo, ha? Last na talaga yun! Balhin! Diri lang ta, hawa tayo mahimo. Hawa tayo mahimo. Ikaw, sir. Imo, sir. Kuha ka, sir? Dong ko, papalit ko. Sige. Pili. Ikaw mo Dongkoy? Ako taon, sir. Nga naman, sir? Kinsang nagatang di magpagtukot, nga ni ka maninda sa yuta nga dili imo. Ha? Bahawa! Pawa god. May problema, brad. Pawa lang ko. Hama! Kado kay bang? Mga sir, mga ma'am. Sunod naman ako diri, ha? Aril ta sunahan, diri. Diri may papalit oy. Brad, dito kayo? Brad, kadito kayo. Palit pa sila sirog, ma'am. Kadito kayo. Galitsing! Bukon ko na. Unsan? Di ka mawa? Dagdagan ko nagbato. Ay, sir, Brad. Ihaguan biya na ako buhat. May puhunan biya na. Ang ano ka mawa? Dili mani imong yuta. Men. Ang yun taga-diyot. Diyot lang kayo. Stick to sa di mo, ha? Unsa man mo? Akong buko na. Di piya madaan yung yuta ni mo. Ikamatay ni mo. Abuan ka ka na. Musta ka kulat ahon di ka? Ay, bugla ka! Ay! Dali, sura atangan. Nalaaya ni mo, Brad. Uy, nanlakaw na mga customer noon ako. Ano? Ansan? Tangal kang? Okay na, Brad. Kanaw naong ni mo, timan ko na. Ano ko na? Timan anang naong nako. Ngano, gandok ko ni mo? Gibaran ko ni mo? Wa man. Di, man ko mati ko mo bahad. Basta, timan ko ng naong ni mo. Basta biyag mabut, ang panahon nga. Ikaw na siya magkinahanglan. Matang ko ni mo? Imo ba kong pasitan? Imo ba kong timan ano mo nang naong nako? Timan may do, timan tutuking may do. Dili be. Duingon ko ni. Tutuking do. Kinsa ko taon ka? Kaila ka ni may sugarol ka nako. Ikaw mo si Dongkoy Pusoy. Uy! Kila na ko! Kaila? May kinikilag ako! Kaila ko ni mo? Hilas ni mo. Uy, Dongkoy. Sang asa ta makamot do? Uy! Kung may pagdumot ka man nako, sulti lang do. Ha? Sulti lang. Sang asa ta makamot sa unsang orasa. Andam mo do. Dito ang away, kailaw ka na ako. Amigo ko rin ta. Pero dili, ako di ko magkakaway tao. Pero, basi mga ikipanabang, ha? Saan? Basi mga ikipanabang. Kahilas ni mo do. Kahilas ni mo. Ka para kusuwang ni mo. Kahilag na. Ito nagigitingit. Ako mga ikipanabang ni mo. Nga mga ikipanabang ni mo. Basi mga ikipanabang na ko, ha? Di na mahitabo. Pawa na. Ay kupog sa palatahon daw ka. Gusto ka? Pawa na. Kailat. Okay, pawan ko. Uy, hala, irumbuan ko no. Nanti na ka na yung mga tao. Niya din na pa yung mga tao. Niya na pa yung mga tao. Tod, niya pa yung. Uy, nanang iro. Natot, irumbuang. Ay, niya tubang na ko. Kana. Napangon ni mo dong ko'y hulo pa ka na sungkoy po. Ari ka na ko. Gingisihan ni mo. Aw! Naginirong ang buwang ka. Huwag irumbuang. Maranato. Ang irumbuang. Nasimang. Diya pa yung una ko. Kana. Sakto na punteriya mo. Kana, siya mo'y paka. Dito na paka. Buwang ka dong. Hala, napay ko mo. Hala, paka ba? Hala, gigukod, mirisi. Hala, may kinutuloy sa nagpupunuha sa kasya. Hala, gukta na. Hala, gukta ko na inubuan. Gukta. Hala. Ganda, hala. Natang lubot. Hala,
Baka na! Usan na! Usan na! Ala! Bala ka diya! Sige pa irubuang! Gok na pa! Baka pa! Kana! La! Sige! Kana! Dagan! Dagan tutos mahimo! Hala! Pala ginoo nadagmas siya! Huwag na! Uy! Gihawagan siya! Irubuang! Wala naman. Wala ko na mahimo ini. Hindi ba ito nga kung magunitan? Labayon ko ng iro. Ada, may pagkaigos iro. Utata, bidagan palayo. Aray ka sakit. Dagan kay kong pinakan. Hawa rin ka mapagaw. Mausap ta ng tingog nung napagaw pa ka. Usa na, abot ang kabas ha? Ikaw na kayo nga na kuya ka. Ikaw na kayo nga na ha? Oo. Mo ba? Ako, pero ako yung nakaluwas ni mo. Kuha pa ko, ano patay na ka? Ikulis-kulis ka na itong dakong irubuang. Wanga. Koy. Koy. Salamat kay kuya. Salamat koy. Salamat taon kay kuya. Anak, angay ka salamat. Punya imong yuta. Nakaluwas ni mo. Ha? Nakaluwas ba ni mo imong yuta? Nabungol ko. Diya ka na? Ay, lagi pa dole mo babas sa kundungan. Diya! Kana na yuta ni mo! Kana na! Dokoy! Dokoy, nada ko sa ospital, do. Dokoy! Ospital? Ang imong yuta! Mo'y padadali mo sa ospital! Mga di. Katagan sa kong mga samad na pirakan sa irong buwang. Kinang katambalan na kini. Kitingarig ako'y sunod nga mabuang. Tuwa na yun ang karaho nga doon ko'y wagin maminaw na ko. Ang irubuang, may balik. Madagan ko. Madagan ko. Tabang! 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 Oh! Nga naman ka! Ha? Ano ka? Subo mo ng dagway mo. Uy, halin. Gamay ra halin. Gamay ra? Gamay ra. Uy. Saon? Gingin lang po ni Joy dito asiras. Unsa di ay dito na sa di ka no display di ay. Gidili man ginang sidewalk yun. Ay, naunsa man ka kay road clearing man. Di mas musabot oy. Unsa di mo sabot? Pag ginabuhi ka na sa tao. Oh, lagi. Kanarong ko yung ato. Amaw sa. Di ba ni illegal atong kitinda? Mao. Huwag ko mamaligag bato. Oo, lagi. Bato? May bato. Oh, alangan. Buhangin. Buhangin. Oo, lagi. Pero saon man. Nisupak man ka, sidewalk man na, nga, di man patindahan, ginang asiras. Kaniyot na ba unta kayo? Bisan na, nibali na lang unta ka. Nibali bitaw ko! Ikaw na ko anoon? Mau, nibali. Nibalin ko? Hingin na ko sa kiyas yuta. Nya! Di malasa. Lo? Malas ba yun? Di malas. Pero, swerte ba ya? Ha? Di malas? Unya, swerte? Unsa may nakaswerte ba? Basta ito, di malas, papalindan ako mga buyog. Oo. Pero swerte na lang. Kay, dili ako napakan sa irong buang. Ha? Irong buang? Irong buang. Uy! Ingin lang ko sa kiyas yuta. Oo. Stick to kay tagiyas yuta. Nga. Ingin lang ko, gipalayas ko. Inungdan nga, namiyang ako mga customers. Kaya nakik-away naman ko. Isong kayo. Uy! Taon na, kalit panagan ng mga tao. Kaya doon na irong buang. Nagukod sila. Dili pa ingon na mo. Uy! Unya, misaylo ang mga tao. Ang irong buang mo'y nakita. Baya mo nakita. Ug dili pa ingon ako. Wala. Unya, ako ni hamagan. Sukol bito ko. Ito ko irong buang, tanaw sa irong buang. Magbuang pa ko niya. Wala. Giyon sa man mo. Gisihan ko bito. Gingisihan ni mo? Oo. Ningob ko. Lo, ningob. Ipagutot ko siya. Labaw po sa irong buang eh. Ipagutot? Baw nahadlok irong buang eh. Oo. Dito puntas na giyas yuta. Ug gigukod ang tagiyas yuta. Hangtod na napakan yun eh. Natumba ni. Ug dito gidubog siro. La. Puti syagit o pakitabang. Oto ako lang giluwas. Ginabay akong pato ang iro. Kilabay, iko. Iko iro. Nawingig. Nagpalayo. Motong ako lang sing gibiyaan. Nagpakiluoy mo siya na ako. Dadon ako siya sa ospital. Akong giingnan. Kaya may yuta. Hoy, padala sa ospital. Biyaan ko pa. Lo? Balingin ako. May karatil sa dagan kay nibalik ang buang. No? Nirisi niya. Pero, si Joy. Way hunong iyang pagbukod na ko. Sabta na lang po na agad siya agad. Kinagtuman ang ginisa sa iyang katungdanan. Okay ra. Way problema. Nya, saan na imong tindang buyog? Imo nang iuli kang konsyal, Vic Lunday. Ako lang isuri ugma. Halaga sa kubot. Ikaw agad. Di nagig ka mo drive yun, no? Hindi na lang ko, by Charlie. Maglikay ko pirming kakita Tigris Kasada. Nga mo si Joey. Tigris sa kasada? Pero,
darling sa imong kasing-kasing. Wapa, giluod ko. Unya, Joy, wato'y halin si Dungkoy ron siyang tinda. Nabahala siya eh. Papadlong ito siya pirmi. Gipasidanan ko na siya nga di lagi ana sidewalk. Nyaman ha mo gyud. Mura bitaw sungugon gyud ko niya. Ibaw siyang gidilis asiras anha gyud maninda. Surti na lang gani kay wala ko embargoha ang baligya niya. Uy, baya saad. Ay, maluoy ka ng tao bagagnaw. Pating kayo, di makasabot. Pero ni pahawa man ka, uman ni magbadlong. Tawa siya mahimo. Luya sa Dungkoy, uy. Hello. Hello, Doy. This is Bricks. Dodong Bricks. Nice to hear that. Can I visit you? Ayaw lang una pag-ari Bricks kay nag-isolate ko. Oh, nag-isolate ka? Ano man? Positive ko. Jesus Christ! My God! Oh, bye, Joy. Goodbye ka lagi. Amaw. Ikaw ba nakadungog ko? Buang gini mo, Joy, uy. Nagpatuo kang positive ka. Oh, merci. Kapoy kayo. Shit! Tinuod ka nga siya na positive. Pero nabati na ko nga, giubo siya. Oh, siya gumanon. Palitan ko siya ang kambal, pero huwag mo ang dugo, tingalig matakdan ko. Nge, positive. Di lang na ako magpakita kan Joy. Oh, shit! Magsigiw pa nawag ni mo si Bricks kana tungod kay in love siya ni mo. Mila sa igo na anak, bisa baa. Uy, di lagi na ko type si Bricks. Mo ba? Pero agbantahan na lang gud na gud. Bahala, Uroy. Agwanta ko taon. May pag magpabilin kong daga kaysa makiglambigit ko ng klasiyas mga tao. Anya karon si Dongkoy. Ana, laboran, di masabot. Hoy, ikaw pa. Ayaw pangita og taong makasabot nimo. Pangita og tao nga bisan og di ka masabtan pero dili ka biyaan. Merci. Bitaw. Ayaw palabig pamili kay basin mo abot ang adlaw nga wa nay mulingi. Bahala lang sa Uroy, eh. Pero kanas Dongkoy, kung maayo pala nagtrabaho no, nya di pa na sugarol, uy, gwapo bait ng tao. Gigwapuhang ka ng tawhana? Bitaw, Joy! Oh, bisan ingon ana na nas Dongkoy no, pero tanaw na kuno kung kwartahan pa lang na siya, ya may ikabugas kinabuhi ba? Nya kung sakto pa lang nas pamisti nas Dongkoy, tanaw na kuno, mura sa na siya si Coco Martin. Aba, di amro siya, pagilasilas diya, eh. Coco Martin. Ing nanoon nga, Cocos Baktin. Halan mo. Ikaw ba nga nung kontrahan magyunan ni mas Dongkoy, uy? Kinsa may malipay ang tawhana, uplok mo na. Wala kaluoy sa tahan Dongkoy, uy. Sumakot. Kanus ama na natarong sa Dongkoy, be. Pulos gid hinanggaw ng iyaha. Ikaw ba di ka makakita karong binuhatan niya? Di, uy. Wa gyud. Kada day pagpaninda niya buyog, be. Tinarong man na. Naninda. Nga naninda man siya, kay patasugal niya, di ba? Lang tingali na siya gyud, uy, kay man siya pamilya. Pero doon na pati na siya pamilya. Di sa tingnan na siya manugal, uy. Di na mausab, Mercy. Baydong koy, pakita ko nubi nga mag-usap na kasi mong dagan si mong kinabuhi, Baydong koy. Dagan, dagan. Usab usbon ako. Usbon ni mong dagan si mong kinabuhi. Kay basin pa di ay bag mausap ang pagtanaw ni Joy din ni mo. Ay, tungod niya, usab na ko dagas ko kinabuhi. Oo. Nganom day ko. Kana kong imong pagka, sugarol good. Inganam ko. Mao gani ba nga pakita siya nga mausab ka na siya mong kinabuhi. Kana bang imog yung ipakita niya ba nga rumutuo gid siya nimo, di na ka manugal. Unya kinahanglan nga magdisinti na sad ka sa imo mga gipang sulob. Kana na disinti na ka. Di pare ana o tanaw law purul nimo eh. Sama sa kaoy, magsigil na kag t-shirt na. Tanawa. Oh, t-shirt nimo lagom na. Oh, usay terminal ka maghukas. Ang dagway si Panoy. Ragid kay ka. Oh, pakita siya ba nga may pagkadisinti ka ba? Sa? Muna siya. Pakitoon gini mo siya kanang masiga ang iyang mga mata. Masiga.
Oh, di ba? Mulagat na, lagat na. Lagat mo, tim. Lagat, oh. Patuyang dia. Budak ko yung mata. Patuyang dia. Oh, mo na yung ginaingon. To see is to believe. Pero, wish. Oh. Ibaw ka ba? Oh. Ano saman? Ha? Don't trust everything you see. Even salt looks like sugar. Ito to? Don't trust everything you see. Even salt looks like sugar. Oh! Grabe yan, agad! Unsay buti pa sabot, ana! Ayaw pagsalig sa tanan niyo makita. Bisa ng asin. Parehas sa kasukar. Oh! Tumpa ka ba'y dungkoy? May tama ka! Bangaan ka na ko. Buhi na tingin ito. Ako ginikana. Wan na. Abogado na ko. Pero naman naman sila. Driver mechanic lang taon. Pero, gipakaubos lang yun ni mo ang imo pagkatao ba'y dungkoy ay? Oh? Mo na, gipakaubos yun ni mo. Oo, matamang hambog. Kasi itong ingon ani lang ang pagtanaw ni Joy na ko. Pero, ambot lang. Ay, nako, ambot lang. Unsay ambot lang, ha? Ambot kung gano. Unsay May nga? kanas Joy. Mo ka doon maghasol sa akong katulugon. Oh, mo ba ba'y dungkoy? Lagi? Kalagi ba dyan? Wala, no? Isa-usa na piyong akong mga mata. Pero, siyam kaya ako makita. Oh? Amo ni gitawag og love ba'y dungkoy? Gugma. Gugma? Hindi eh. Pero, kanon ay kong gisupa kini pagpatiya. Dili kaya mo lambo tungod kay nasayod ko. Kagkapakyasan na maangko na ko ining tanan. Oh, unsa ko? Unsa to? Pabalik ko kunin mo? Ha? Pabalik ko kunin mo? Ay, dila ko ay. Nangutan na ako. So pakyasan. Unya, unsa man di ay? Talawan di ka. Talawan ka. Ako pa nang gagawin nimo ba'y dungkoy no? Balag magkinaunsa. Pero mo explain ka rin koy. Balag unsay sang putan. Mao ba? Uy, imong cellphone ay. Isa na nawag. Ala! Si Dongkoy! Jo? Dongkoy! Iyamat na good. Lo! Dungkoy! Yes, ako Joy. Si Tuyo ni mo. Bahalang wait forever. Basta for lifetime, kitang duha always together. Jo? Ibaw ka Joy. Pangalan pa lang nimo. Gitilig na ako. Samot pa. Upa niya sa ating kapalido. Dungkoy! Mao kita tinuod, Joy. Balag na sila grako. Balag nanaway grako. Unsa man Dungkoy kay lahi buhat ya? Unsa man nahali na imong mga buyog ha? Wa taon kay ginginlan. Ginginlan man nimo. Nabungkag mga taong gusto mo palit sa akong tinda. Gipasidan-an na magutta ka. Sidewalk to, asiras to. Anong adto man yung ka mamaligyan asiras? Kadi ta man ta kay ba? Supak mo gito eh. Gahi ka mo gito. Joy, Ako na pala gutom. Magiging ko ni mo maayo. Naunsa ka man. naglagot ka nagbadong na ako. Pero ako maglagot nga wakoy halin. Ha? Palagutan di oroy. Bahala ka eh. Amaw ka makaha. Oh, bida ni babae. Oh, nga naman ko no. Kamong babae. Murag mong isda. Siguro isda. Murag isda. Murag mong isda. Mga lamig kanon. Pwede mo prituhon. Pwede sang ununan. Pwede tuwahon. Pero ang pinakalami, mao ang kilawon. So, kilay buhat dito ko eh. Tiyabag ka ng tingali eh. Uy, kung mo nang kay buhat no, ay kong i-apply sa mga kabuang Timan ni Joy. Mabot ang adlaw nga ikaw. May numdum na ako. Magpangita ka na ako. Pero di malas ka. Tungod kaya na higayon na. Kalimtan na di ka. Nabuang ka na gid. Tiyabag ka na. Diyan pa ka sa katubangan na itampalo nga tika. Nais kong muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso, ang aking damdamin. Kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Litsi ka tawa na. Dito tini magtigog, Jay. Permihon tani day, ha? Ambaw ka. Ka na ni mo. Animal na ka. Permihon tani day. Litsi, animal, takdan ko. Sikatawa na masiyoy. Sa kuman. Kubaha sa linahan na yun. Nasa. Napakis na din ka, Joy. Ha? Mo nga, gahi ka ng higugmaon? Ha? Gahi ka ng pahigugmaon? Napakis na din ka? Sa. Hindi ka naman kunog. Utok so, layuan mo ako.
Nadakos ka buang dungkoy amaw gintawahan na eh. Tanaw na ko, no? Murag mo abot yun ang higayon nga magkadayon ka mong dungkoy. Ha? Insa Mercy? Oh. Ha! Muputi na lang uwak. Di na mahitabo, Mercy. Uy, basin bayag tunlunan nimo pagbalik ng mga punga, ha? Joy? Mercy. Da, mirisi siya. Nga rin nga kuktong ko niya permi. Nga rin inihitan ko niya permi. Gamay ni ko siya, inihitan pa yun. Hindi ka nagpapawayon. Joy, hamukon ka si mo tanlag. Buang ang mo ba dungkoy, oy? Oh, di ba? Mani gusto ni mo mahitabo. Oh, lagi, pero di man ka serious, good. Kung mag-serious ta, sa'yo itong mamatay, anak ba, Charlie? Sa? Dito makatawag si Joy mag-una-una sa kong gipanulti niya. Uy. Damanon siya na ko. Hoy! Oh. Joy, nang sa bangka, uy. Tabara bes una kung ano ka. Sige magkapaspaso diha. Ano, di pa ka matog? Di pa Mercy eh. Nga naman, may ginauna ka? Wa man. Nahuna ko taon eh. Naguna-una kandong ko eh. Ha? Buyag. Man gutom ko nahuna ko niya. Kinsa siya. O basin bag nahasol kas iyang mga gipanulti nga moabot ang adlaw nga maghandom ka niya. Hello, Mercy. Sabaan mo, Mercy. Uy, ako palaguta. Di na mahitabo. Nga nagutaon. Kinsa siya akong hinumduman, ha? Kinsa siya. Si Dungkoy! Si Dungkoy. Ang lalaking naulipon sa gugmang makabuang. Oh, shit. Saya ko buhaton para kang Joy. Na-COVID na ba siya? Positive siya. Tinuod ba ka niya? Positive siya. Uy, si Briggs man eh. Hello, Dudong Briggs! Nice to hear that! Oh, nanawag ka man ako unsay ato? Mercy? Ah? Tinuod ba nga na-COVID si Joy? Aha? Gusto ko masayod sa tuod. Tinuod na bang na-positive si Joy? Mercy? Kung tinuod man, gusto kong magkatabang niya. Ako'y magkasto niya sa ospital. Ha? Asa siya karon? Ha? Mercy? Kuan kining Briggs murag... murag unsa? Murag arang-arang naman siya. Oh, good. Maayo kon mao ka na. Murag dili na kaayo delikado ang iyang kahimtang, pero kung magpaduol ka, murag peligro pa jud nga matakdan ka. Oh. Ha? Bad to hear that. At least na nakay bad to hear that. Hindi lang pero nice to hear that. Bitaw. Mo nga, dili lang yun una siya paduulan og tao. Kay ako ganino. Magyud ko magduol-duol gani niya. Kauban pa mi dire. Mo ba? Okay. Salamat, Mercy, ha? Salamat kayo. Unsa magkay ako ikatabang niya? Palitan ko siya og vitamins, mga prutas. Ay, ayaw na lang tingali Briggs, boy. Kay di may iyang mga vitamins good dire good. Di asa may mga prutas. Mo ba? Asa siya karon? Ako, nagtago dire siyang kwarto. Wa siya gawas-gawas. Mo ba? Mao na. Dili na ko siya mag-contact. Dili man ko siya magpasamok, good. Uy, off man ang iyang cellphone. Dili gani ko magpaduol niya. Mercy, palihog ha? Sulti siya nga. Ako ba? Nag-uol kay ko siyang kahimtang karon. Okay. Sultihan ako siya. Pero, mangutanan lang yung kunay mo, Mercy. Ay, Zula. Unsa man? Unsa lang gina si Joy? Saan gina siya? Wabag gina uyab? Anang tapika Briggs, murag dili na ko magpataka og tubag ana ha kay masabji ko magsunod-sunod sa iyang mga lakang. Wa ba'y mamisita diha sa inyong gipuyan? Wa man jud. Unsa na siya? Tumboy na? May pagaingon ana.
murag tumbuyon yun siya. Unsa man, Mercy? May kaygayonan ka ako ni Joy? Na, dili sad ko makatubag nimo ana, Dudong Breaks. Mercy. Unsa man gyud? Unsa man yang gipangita sa kalalaki? Dili nako niya ang tanan nako. Ang kagwapo ni ano nako. Yes. Kini sigun saon ako tan-aw sa amin, no? Mabayo talang ko kung magtan-aw ko sa dagway sa amin. Dudong Breaks. Naglibog yun ko ba? Naglibog yun ko. Unsa pa may dilian ni Joy, dili nako. Kung kwarta ang iskutan, nakita na bitaw ninyo, Mercy. Kung sakyanan, nagkakita man yun mo, di ba? Kada daw nakanalain akong sakyanan. Bitaw Dudong Breaks. Kung kapuyan, kundo, nagkapuyo man yun mo dito, di ba? Kompleto sanan, fully air-conditioned. Bitaw Breaks. Anya ka nang anugon ka ikakon, mahipunta ka sa lain. Nice to hear that. Ibalin pala ng imong pananaw diri na ako. No, di jud ka magmahay. Panahon sa atong duwa, mag-helicopter ko. Oo, di ba makaingon ka nga? Para, ikugosya ko'y na. Mercy. Lagi. Unya, magduwa pagitaog ka ng Chubibo. Unsay Chubibo? Kana bang ang imong lubot sa akong naong? Unya, ang akong lubot sad sa imong naong? Unsa man deal ka? Pera o kahon? Mercy. Naglain ako diyan. Mag-CR na ako, Mercy. Ayaw na. Tubagaw na ako. Hello, Breaks! Breaks, toy! Na, off, mas karahong dako. Namuna pa na akong lungay sa akong tingog. Breaks! Ha? Off lagi cellphone mo buanga kang inabugan ta ka diri. Ikaw sobram sa hambugod. Da, hadlok mo na siyag duwang Chubibo! Huwag ihunong ng iyang pagsamok, eh. Na, saan nayapag mo ginasya ni mo? Na, unsa ba kuno imong pangitaon nga naa naman niya ang tanan? Sa dagway lang kuno daan, kung manamin kuno siya na mabayot manggani kuno siya magtanaw siyang naong tungod siyang kagwapo. Kaluod, nalibat na siya siyang dagway. Paita, I love my own, ba siya, eh. Nya, unsa kuno iyang buhaton nga mahigugma ka niya? Ang iyang buhaton, no, mao nga magpalayo siya nako aron magmalinaw, nako. Hey! Unya, unsa man di ka mag-duty? Di ka mag-traffic? Nga naman? Nag-isolate ba ya ka, ha? Kay positive man ka, ha? File ko leave. May pa? Buang naman tingali ko. Ay, sa kung ako piyong ako mga mata, pero ang akong huna-huna, nagduhir ako. Ug mukalit lang pagsantop si Tungkoy sa akong huna-huna. Niyabag naman niyabag na ni. Ninumdum ko sa ingi panulti da. Timan, Joy. Mabuti ang adlaw nga ikaw, may numdum na ako. Magpangita ka na ako. Pero di malas ka. Tungod kayo ng higayon na, kalimtan natin ka. Uy! Naunsa ko, Naunsa ko, Joy? Ano man ka? Di kulata man ni mong unlan. Ngano ka, ha? Joy? Uy, naunsa ka, Lagot ko sa kong kaugalingon. Hindi ko makatog. Nagpiyong akong mga mata pero naglatagaw nga akong nahuna. Mao ba? Kinsa may gihuna ni mo? Tungkoy? Hilom! Bayon na kaning unlan ron. Kinsa man lagi na igihuna ni mo? Nga di man ka makatog? Ambot! Nabuang na tingali ko. Buang, mau din nga tanaw na ko. Tiga ayang balatian. Kanakatilaw na siya kapakyasan. Nindutar bagtingog di Joy. Ngayon kayo, ang iyong kanta.
Kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan. Utukso, layuan mo ako. Kay rami ng salita ito lang ta. Nagbalik bang karami ng... Oy! Oy! Ang gusto mo gani ay! Kanta magag... Otokso! Bacharli. Nga Bacharli, bawon ko. Anong nagkapik pulis na siya, si Joy. Kanya naman? Tungod kay, nagkaagid na siya kapakyasan sa gugma. Sa? Mo ba? May dungkoy? Tungod siya kapakyasan na angkon. Hinungdan nga, nagpulis na siya. Pero pukaw na ko iyang kaghapon. Kanta ko siyang tukso. Layuan mo ako. May dungkoy. Musamot na yung kalagot ni mo, oy! Sige lang, Bacharli. Doon ay panultihon nga nagaingon. Si Pope John Paul II, mo nagsulti ni. Unsa man na? Matod ni Pope John Paul II, darkness can only be scattered by light. And hatred can only be conquered by love. Yamat ragot. Ang kangit-ngit, mabungkag pinaagi sa kahayag. Ug ang kasilag, malumpag pinaagi sa gugma. May dungkoy! Mabangon ako. Magkikay sa among pamahaw. Paman kamata si Joy. Natuog pa man siya. Dugay kitingalin na katong gabi ay. Maghipay na lang ko aran sa pamahaw. Si. Si. Anjay. Kaya, laban akong ong. Hala. Basta na tinuod tong gipatuon ni mo ni Brex ha? Positive ka? Do, bako ka oroy. Lahit na ba irong kalibutan? Kung sipunon ka, COVID na na. Kung ubon ka, COVID na na. Labdan ka, COVID na na. Sus, tuloyan mo. Pahuway ko lang Kung nga tingali gusto. Sige. Magduwa kong isda aron nga makahigop kag init nga sabaw. Salamat, Mercy. Palihog ha. Sige, kay magpalit kong isda sa merkado. Ay, gani kay Des Juvie. Nalinda dayag inasal. Gipalitan ko na lang og tunga sa kilo para ganahan to mukaon si Joy. Mercy! Uy, bakasan Charlie, oy! Amom, di ka, oy! Nakita yun to, di Rina. Apa na, ay! Namalit sa merkado, no? Parihat ang Kanya, go. oy. Gaganta ni mo? Gupa, Mercy, na. Ala, no! Karon na lang ko nagwapa si mong pananaw. Kanahana ka. Pwede ay! Kaniyat, turo mo yun! Ama ba? Di lang ka mo to, Pati lang kagnaong, di lang ka mo to. Amba di, uy. Bitaw. Ano, Charlie? Kuan di, asa dis Joy di. Ikaw ra lagi usa. Ato ay, naghigda-higda pa dito sa amo. Mo ba? Nagigda-higda? La! Buang gabi Si Bay Dungkoy ba? Wala yung gihandong. Si Joy ra gyud. Dugay kay nakatugoy. Mausag kay higda-higda. Na, maupo si Joy. Dugay sa nakatug. Naghasol tingin konsensya adto. Hala no? Nagparehas dahil silang duwang Bay Dungkoy. Sige, gigisgot ni Joy. Mao ba, Charlie? Sige. Sultihan ko si Joy, anak. Doon na lang ko sa bahay. Mercy! Ay! Kamuoy, naon sa mamuoy! Kanang pirmiran ko yung bakuratan. Bodali na kay ko bakuratan. Dungkoy. Ala, usap niyo mo nagdalagi ka ng imuhang buyog. Pagkapinan, pagrusas. Tulog buop. Oy? Nga nasa soul sa bildo. Yata ko ni Joy. Sa? Ina, akong kasa niya. Gikan siyang kaaway, Dungkoy. Dungkoy? Palihog ko. Basi ganahan siya na. Kung dili si ganahan, ipalabay lang na. Ayaw po taong Dungkoy. Uy, dili sa ingon anak kabasto si Joy. Uy, may grado sa na siya. Kantigo sa na siyang muamping og mga butang nga iyang madawat. Basi di siya ganahang mo amping sa butang nga gikan sa taong iyang gitamay. Ay, ikaw masagod. Uy, imo sagud kung sungugon. Nindo sa sungugon, uy. Bulagom na yun. Dungkoy. Bitaw, seryoso ko. Ihatag na niya. Gipatangan na akong rusas. Kaya nga naman. Nga naman. Ano siya magkasabot? Nga kanang rusas, siya na. Kanang buyog, ako na. Kabot ipasabot. Maniba ko siyang katamis. Ikaw mo, dagweb, ini mo, bugal-bugalo na, gini mo Dungkoy. So, pagtuon ni mo, Joy, mo bugal-bugalo na kay ka? Ato lang isulti ko. Ato lang isulti. Ipaagin na sa buyog o buwak.
Kaysa tinud anay, di man gina mahitabo. Sige. Ako rin ihatag ang imong buyog uban ang mga rosas. Ni anak ko sapay. Ay, hala. Nakatuhog pag siya. Ako na lang ibutang sa dresser. Aron inigmata niya, mo musugat sa iyang mga mata. Sandali na oras ay. Hapit naman din magkasutos buntag. Ang kupukawa, Mercy. Uy, ano na? Buyog? Buyog mag-isud sa kwadradong bildo? Ano na balik yung dungkoy? May puwak pang mga roses. Ano ko taong niam na din eh? Si Mercy may nagdahain eh. Nian, kasukad ako. Pukawon ko na si Joy. Ay! Wow! Nagbata na ka. Good morning. Timing ni bangon na ka. Sige, kaligo na dayon arang mga ona ta. Init ang tinuwa. Unya, mais numero 16 ang atong kanon. Unya, naasay ginamos. Gisagulan ako og bombay og limonsito. Plus sili pag yun hang kayo. Sige na, padali na. Kaligo na yun arang mga ona ta. Kasi nagdatong buyog og roses ito sa kwarto. Akwan! Ako, Joy. Mga ba? Sa pinalitan ni mo? Ay, uy! Wato ko palita, uy. Gihatag to. Kisa yung hatag? Si Dongkoy. Maayo kay gihatagan kang Dongkoy. Hindi mo gud ko yung gitagaan, good. Para man ni mo. Ha? Oy, ngano good? Para imo lagi na. Yang ipahatag ni mo. Kada kita mami ganina, samtang gika ko sa merkado nakatagbo mi. Nga iya nang gihatag para nimo. Gihatagan kaniya og buyog plus mga roses. Kay ang kahulugan kuno ana, kanang buyog mao na siya ug kanang roses mao ikaw. Naggusto siyang maniba sa imong katamis. Ilabay ko to. Kataas akong istorya ilabay lang. Ipalabay nimo. Ngano man? Kay gikan sa tao nga dili nimo gusto? Mercy. Ay, asod ana Joy. Uy, bisa kung sa kaubo sa tao ba? Pero may mga matabi ng maantigong muhilak. May kasing-kasing nga maantigong masakitan. Kung kay gusto, ayaw ilabay. Ako na lang na. Sige. Yun mo na to. Huwag ko na hangula to. Joy. Ano ko itong hatag-hatag mo ko na siya? Pabilib siya? Oo man iyang gusto nga hatagan ka. Ligya na niya. Alkansi siya. Oo na iba man siya nga. Dili ka mo palit. Inungdan nga iyan na lang kang gitagaan. Sakto yung gisulting Dongkoy, no? Na kung dili ka gusto, ipalabay lang nimo. Ilabay ko bitaw to. Pero kung siyang giingnan, nga may grado man ka, dili ka ingon ni anak kabastos, Joy. Oh, Mercy. Uy, ikaw pa, isa palabis imong garbo, uy. Kamaugin na, maka-impyerno ni mo. Mercy. Milagro. Hello, Joy. Uy, buang, hanggaw. Uy. Tagatag ka buyog. Uy, tawag mo nga nagbuang. Buyog. Oo, to, nihatag lang ko, anak. Pero, para natin hanumanan ba? Sa itong pagkakontra. Unsa? Okay na ba ni mo? Ha, Joy? Bala kontra ta. Pero nihatag lang ko ni mo, anak. Para doon na kayo hanumanan sa imong kontra. Buringog sa pagkutok. Nagdilag buringog. Pero, nakaunahon ang pagkasa ni mo. Ato kas dili. Buringog, pero di mati ko mahatag. Ay, hinong baratuhon, anak. Ikaw, di ka mahatag ako. Sa panyo na lang. Sa panyo ba? Chance gift ba? Ang gihatag ni mo, buyog o rosas. Panyo lihatag ni mo na ako. Kay, mo ni ako ipahid sa pangaluha. Porni, di mo dong ko yun, kay lami. Kaya ang gihatag ni mo, magdabi nagbuinas. So, sa buinas. Buinas mong ka, anak. Buyog na. Basta buyog, magdanag di buinas sa imong kinabuhi. Isa negosyo, magtapok ang grasya, anak. Sama silang bay nga buyog, magtapok ang grasya. Hilom eh. Pagtuto ko ka man. Siyay ko. Basta, magdanag di buinas mo.
Di ba nagsugto ni Mos Briggs? Wala. Milyonarya na ka. Dungkoy. Di ka mabubuhat sa init. Sa imong pagka-traffic police. Masiting pretin lang ka. Adto ka na sa di aircon nga pinayanan. Kompleto ang tanan. Unya, kung magkadayon Mos Briggs, magtukod mo negosyo. Automasin shop. Unya ako yung mekaniko ha. Nindot. Nindot kayo yung negosyo. Nindot. Nindot ito. Buang ka gida. Imo kong pasugto ni Briggs? Oo! Kaya swerte ni Mos Briggs. Ano kung magpunta na sa lain? Binuwa, asa man gibuangan jud ka nako, ha? Imo kong ibaligya nga tong Briggs, ha? Ibog yan sa Briggs niya mo. Inland na Mos Briggs. Swerte ka ana. Ay palabya. Ano kung kay gayunan? May buling gid kay sutok buang nga ka. Kitas ka no? Klaro na. Ano naman? Ibo ka man ka nako, ano ipanghatag mong kunimo? Tungod kay dili ko daw pagkatao. Mabitaw nga mihangyo ko nimo. Ayaw ka kung gigugma kay limalas ka. Dungkoy. Sa una labti ka pero karon labyan na lang ti ka. Tonto, hanggaw, buang ka. Buang yun. Hanggaw yung utok, amaw. Buringog, way utok, animal, litsi. Naunsa ka, uy. Nahurot man pamalikas ni mo. Imong amigos dungkoy, pasugtong ko no. Gusto siya nga kung sugtos breaks. Wa mabuang, tuntog yun, amaw. Ay, binali mo guna iya hagod. Inay ba nga mo explicar siya para niya? Ni explicar noon siya para ni Breaks? Kaba ay. Matod niya, swerte ko no kay kong breaks. Buang yun. Amurag mo amang yun na. Kanaan na good ang tanan ni Breaks good. Kwata. Ang kagwapo kuno. Haha. Nindot og Pinoy-anan. Kundo. Naidaghang negosyo. Naidaghang auto. Kondo. Kondo nagpuyo. Pero nagkamatay, padong yapos nitso. Nya, nagkadaiyang mga sakyanan. Mahalon nga sakyanan. Pero nagkamatay ni mo, purlon imong sakyan. Joy. Si Dungkoy na naglakaw. Dungkoy! Dungkoy! Uy! Dudong Briggs! Oh, nice to hear that. Uso nang daan mo? Mga buyog? Noray ko ni sir. Tagmil kininto sa man eh. Balik ka! Di ko maibog na. Mo atunta ko ni Joy. Sige, ako itong isplikaran pala ni mo. Tinawag din ko eh. Isplikaran ako. Kakon, kamo mo'y magkadayon, swerte kasi siya. Oo, tinuod na. Gamay lang palo-up dito, Dudong Briggs. Nice to hear that. 1,000 dawata dayon. Ayaw eh. Salamat, sige. Sige lang, mamalain niya ka. Sige, ako kang gidasig, ako siyang gidasig. Nga, kamo mo'y magkadayon. 1,000 dawata dayon. Ayaw eh. May ubos ka. Salamat, Dudong Briggs. Ato na yun, pagdali. Ato na ko. Salamat, Tungkoy. Salamat! Yes! 2,000 gyatag. Sorry, Dudong Briggs. Tanaon tong sugton ka ba ni Joy? Buyog! Buyog mo niya! Buyog! Buyog! Uy, bahadlo kong mga tawag ko sa hinayang ko niya. Buyog! Buyog mo niya! Basig, mahalin dokbok. Mana ni? Pero, na may 2,000. Safety na. Joy! Si Briggs ay, siya na niabot. Hanggam, ginantawhan na, oy. Sa may buhatan ko. Ari lang ko sa kwarto. Maba? Unya ba sinong mabugos bang makikita ni mo? Ay, ako rin may bawa na. Okay naman ka siya. Murag dili pa jud okay, Briggs. Nagdago kayang makaon. Salamat kaayo. Dili pa siya mahimong ikasulti? No, di palagi. Sado pa. Dili na tinuotong nagkasulti silang Dungkoy ug Joy. Nipagarpar si Dungkoy nako nga nagkasulti silang Joy. Ug gani ko no. Iyan na ning gispikan para nako. Oo, tinuod ba yan na pero pinaagi sa cellphone. Mo ba? Sado pa, dili gid mahimong ikasulti si Joy. Naman siya siyang kwarto. Gusto ta kong mutan-aw niya? Mao ba? Pero, awan, iubo na. Ay, kadungog ka. Kadungog ka aran, ha? Si Joy ron. Ang akong face mask. Ang akong face mask.
Nitaod lagi na yung kagdali-dali si mong face mask. Ay, nag-unag pugsa, Dudong Bricks. Ha? Sige. Okay. Hindi lang ko magkusulti mi. Pero ipaminaw, ako may siyang ingnan nga kung ikaw ang iyang sugton. Swerte yun siya. Oh, nice to hear that. Ni 1,000. Ha? Oh, 1,000? Oh, salamat to the Bricks! Saan mo, good? Uy, nga ka nang, anak mo dyan ka ni Joy, good. Uy, sasad ka, uy. Basta, kuan ka nang, dasig lang. Maluoy na lagi na si Joy ni mo kadugayan. Ako, matabang kong explicar, gid anak, para ni mo. Oh, nice to hear that. Ana, din 1,000. Ay, salamat! Salamat to the Bricks! Salamat. Wala, uy. Sige, lagi ate. Gihutoy, naging tao nagpupos Joy, oy. Sige, grabe, naging naka-positive, tingali siya. Sige, Mercy. Di lang ko magdugay, ha? Ato na ko, ha? Joy! Joy, paminawa sa Joy! Ikaw ang lahat sa akin. Bangas. Kahit ikay wala sa aking piling. Isang magandang alaala. Isang kahapon, lagi kang kasama. Ikaw ang lahat sa akin. Dinang Bricks. Sag-ula gini mong kanta ni Martin Rivera dong. Kadugay. Mercy. Ay, ito ay nagditaon. Pero main na lang nakakwarta ko. Sunod ba na pagdawat lagi? Latag man. Ano gam sa kagdi nawaton eh? Kapoy mo gani ko. Kapoy mo gani kay sa atong trabaho. Buwad tas init. Bantay tas mga sakyanan. Kini pa nga landong pa mo. Dahil ka lang. Tubago lang kag niya. Kuan ba? Nice to hear that. 1,000 na yun. Basi kay pasuod lang mo anak. Pero full anak. Kasi magmahay mo ha. Enjoy. Tarong bago nang manguyab. Masag-uhon mga lyrics kanta. Bitaw sa. Imo na lang tos Bricks. Na? Ako bitaw gisuwayan og kanang bugabag. Bugahan ako. Dili man siya ako. Kakakpan siya. Mamili man ka itaw gi iyang gipili. May lang kay pakungong lang dungkoy ay. So nagbalik sa kwarto ay. Oh. Ang biyog. Nindot kay pagkahimo. Ang iyang kolor biyog yun. Pero ligwan. Kayilo man ang mga pintik nga kolor. Ug itom. May sa kay pagkapurma. Kahimo sang hinampak na dungkoy inida. Gisud umay ni Joy ang buyog ni Dungkoy. Nga sa ato pa? Nakauyon siya? Paingon-ingon pang ilabay, pero nakauyon di ay. Uy. Hello, Mercy. Nanawag ba ka? Ang imong buyog, gipangga og maayo ni Joy. May pambuyog, gipangga. Lagi? May noon. Kumusta man buyog? Oh, ang buyog. Si Bricks, kumusta si Bricks? Kumusta si Bricks o si Joy? Ang buyog-buyog yapon. Bitaw, wa mo atubang si Joy ni Bricks. Muli kay siya siyang swerte? Murag dili man gyud si Joy ni Bricks. Uy. Oh, abogo siya? Unya, be, kung musugot si Joy ni Bricks, dili ka sakitan. Awa na eh. Ikubala na ni akong kasing-kasing, Mercy. Dawaton ko masakit ka kapatuudan. Nga diligid para na ako si Joy. Unya, surrender di ko. Kaniadtura. Nasa akong gamot, anak. Mercy. Uy, katalawan di ini mo. Dahil na napatuga. Mabitaw kay na Joy. Ayaw ko kagigugmaa kay di mahalas ka lang. Hugo ba yan ni mo, uy? Ako nagibuhat. Panalitan to mawawan ba? Kabaybaran ta. Una na to. Tunto ba yan ni mo? Manguyab ka. Ngay bawa mo ka. Ngay di ka kasugton. Unang-una ni mo. Panalitan to uwaw ba? Pero busubot na ko Joy. Buntag ito hapon. Takla. Tunto? Oo, takla. Nabadya, uy. Amo juga, uy. Diyan sa di ka mo duaw din Joy. Mura na ba gilap dan ris, oh. Uy, mao ba?
Oy! Nya, muato ka. So ayan na ako. Oh, Iluto na ako. Suhi bi ako. manghihilot ka kaniya to. Simba ko og COVID na, unsa na lang? Oo man ka. Kubig taon. Oo. Yano nang hilanat eh. Ha? Kailan lang basahi. Hinulod ang mga joints ba? Mao din na. Hinul din na. Swaya mo lang. Sige. Pero dawaton ka nga, kontra man mo ato. Oh, masih dawaton di eh. Sige, go ahead. Okay na ni. Magdako ng kalabo. May ni. Para niya. Huwag niya si Bluti. Ako dihatag niya. Ipainom niya. Magdayano to. Saron? Hala, basi di balik si Briggs? Na, kung si Breaks magay na, itok mo na. Ikaw, ayun, sad. Uy, mapriso ta, ana. Nako, adto sa buka eh. Susiya kinsa na. Sige, Joy. Joy, kumusta na ka? Uy, hinampak. Ano ko taong ni ka man. Hinampak sa, di ang hinampak sa. Idadaan ka na eh, para mainom ni mo. Ilantan mo ka. COVID na niya. May noon. Di eh. COVID pa. Panungot na. Kinalan naghilot. Dayon, inamin ng kalabo. O Bluti. Bluti? May na, Joy. May na. Ako nagibasa ang benefits anang Bluti. O, ang kalabo, maayo na. Ano ba? Hilot ka? Hiloton ka? Sa? Tabang lang ako. Ayaw ko nang naglain. O ayaw, pagpapot ka, mangay ko bugti. Dili, hiloton ka. Talikod. Sa? Talikod Yabag ka. Hiloton ka. Talikod. Talikod. Ay, kung pa na. Pabalik? Uy, Joy, ano sa mga pahilot, uy? Iso kayo. Pahong ng... Mayan ka manghilot. Kuan ba? Puguso kayo ba? Pero... maayo. Ako di ko pabayad. Labaw ng di ko magpakilimos sa imong gugma. Sa? Okay. Sige, paghilot mo, paghilot. Kay, tsuret ka mo. Uy, may post sa Facebook si Mercy. Uy, si Dungkoy si Joy. Naghilot si Dungkoy kang Joy. Ni ko ba ang akong dugan? Ingurog sa, nisurok na akong dugo. Karon, naglagot ko. Di video pa. Hinaya. Sakit. Nakita sa primero pa. Sakit kina. Lamian na. Lamian pa gina to ha? Lamian pa. Lagot ko. Sagdal. Laik tingog akong cellphone. Pero, bugag lagi cellphone na ka. Shit! Lagot ko ni mo dong ko eh. Ipalagot ko ni mo. Ikaw pa yung naghilot-hilot kang Joy. Si Joy, ganahan sab. Bantay ka na kung dong kuya ka. Bantay ka na ako. Nangita nyo kang sakit sa lawas. Swerte ka. Ngawa na ko ipapadayo na ang akong mga sakop. Nga patyon ka. Nita nyo kang sakit sa lawas, ha? Nita yun. Pero dayon na. Sugoon ako ang akong nanaw. Paat nga na ko sa dong kuya. Gikan siya ng Joy. Ang usahan ko silipon. Ayaw mo to. Dira. Tawagan ko ang ako mga bata-bata. Okay. Minaw nga. Dinher ko kuto ba? Ay. Mau ka na ang bahay ni Dongkoy. Mau ka na gipuhian nilang Joy. Huwag na akaroon niya si Dongkoy. Naa siya doon diha. Gatong sugarol. Si Dongkoy Pusoy. Muna. Mubitaw na akong ipabirahan ninyo. Pero nabuhi lang. Okay. Huwag ganun sa man. Ilang mo buhi? Iyo. Patilawa lang og 3rd degree nga bunog. Reglado. Reglado bitaw. Kanang dili makabangon og usa ka semana, ha? Sabot ka! Sabot mo! No problem, boss. Problema. Bitaw. Sige, panganaog na mo, ha? Kitap.
Sige na, kamundo ah. Sakto na kayo. Nga makabunog mo kang dungkoy pusoy. Atik! Dungkoy, dala bakara o gipanimot ka kaayo og Okay ni Joy. Okay ra. Di ako'y dala bakara. Kan Joy man nila bakara. Ako na, di ka madawat, anak. Iya. Imo din abaya no. Adawatan ko ni. Ambi. Okay, good. Inyo ansa man Joy? Ansa pamati nimo? Batigaan gid akong lawas. Kagi panuhot oy. Binas likod nimo. Nas may pagupako nimo. Grabe. Kuto-kuto ko ngagi. Diyan bayad na ko. Ha, bayad? Oy, bayad. Opera na ko. Ayaw, lain kayo. Ay. May nang watay utang kabubuto. Ayaw ko na. Tabang lang ko. Kay kaila ta. Kunya, may kaibog sa ko nimo. Mao lagi dayon. Birada dayon. Joke na ay. Ay pagtuwa na. Okay. Mahimo lang kang laot. Kung ano man tinudon Dungkoy? Shh. Makasa ka ni Lord. Unsa? Ngano kita magkasama kong Lord. Ayaw lang anak, Mercy. Kay idlas is joy na ko. Buang be nimo Dungkoy. Ikaw ram ganim likay nako. Murang pagbayot. Ha? Ako bayod ko? Ay! Saba ka niya, Joy. Ngan bayod mo ko? Ikay likay mo ka nako. Ilasan lang tanim mo. Unya, kung ako naghihimo, huwag ka kasabot. Ngano ako nang gibuhat? Nga naman ko no. Tungkol kaya di ko gusto mag-antos. Mag-antos? Mag-antos sa unsa? Mag-antos nga magsudong ni mo. Lamian mo si Pukon ay do. Ay, kalma. Uy, napatay. Daghan yung panuhot. Bayaran lagi ka, 500 pesos sa baan mo bayad. Ay, sa. Di lang ko magdugay ha, doon ako. Mercy, kung balikan siya sila na, tiksin ako ha. Kahilot rin ko usap ha. Kana kung magpahilot siya usap, kanang magpahilot ko usap na ko, Joy. Depende lang. Okay, pindi lagi. Yarin ko ha. Best friend, Joy. Best enemy. Di pa lang ka masuko ay lamian ni mong takihan nun Dungkoy. Taklis lagi kagdila, Joy. Labaw sa tanan. Kawatan ka. Ha? Sikutan? Kawatan. Uy, wadong ba nga nangawat Dungkoy? Kawatan. Ay, patakag yugit na. Ba? Ikihat ka niya. Moral damages. Giga ko ni mo. Ikaw pa nakaingon akong kawatan ko. Kung gano'n nakasulti kang kawatan ko, ha? May prueba ka? Kasi, ninakaw mo ang puso ko. Raan ba mo? Huwag tungkol ni anak, ipabilanggo ka. Kahilas ni mo. Ako, imong ipabilanggo? Ipabilanggo ka. Dili sa prisuhan nga putaw, kung dili ilawom sa kundugan. Na-speechless ko. Yucks! Dungkoy, ikaw na! Magatawa lang ta. Magatawa lang tayo. Buangan mo Dungkoy eh. Tunto ka maging dako. Bitaw yan, hatro ko kay Badori po buyog. Lakaw na ay, kapoy ni mo. Kustang buyog akong yatag. Gipangga ni mo. Naghatag ka to. Di ko nung madag-ate ko eh, kapuya ni mong style. Ibaw ko eh. Kanang kasing-kasing mo. Di lang kabaylo ag buyog. Adjus. Hello? O gitarong tawhana. Ikaw, Joy ba? Saan talaga ng tao? Marag, ingin lagi ng kinaiyan niya. Pero daghan na siya o kanang nahimos imong kinabuhi. Naapil na gani ko. Kay hapit na ba makalas ang iyang kinabuhi tungod atong sunog na nahitabo nga nitabang siya nato. Wa ko malimot anak, Mercy. Nanaog na si Dungkoy pusoy. Naog na. Bart. Bali-balian na to ni siya siyang kusok. Hastang ilong na itong balion. Ilong balion? Kaglalo eh. Wa pala diretso. Hapit-hapit pagtindahan. Uy, palit og bottled water. Bottled water? Mabuton ka lang. Si Joy, naa sa bintana. Iya tingnan gilantaw si Dungkoy nga naa pa sa may tindahan, nag-inom og tubig. Ay, luoy biyas Dungkoy. Sayon-sayon lang sa pagpasakit og sulti ni Joy. Pero si Dungkoy, katawa lang. Hugot lines pa. Nag-standby pa mas Dungkoy. Nainom og tubig. Amaw tawhana. Bisa kung saog insulto. Di man madutlan.
Mukatawa man lang. Kawatan ko. Ninakaw niya ang puso ko. Puang yun. Nato anay, ipadayo na. Muuli na siya. Tubag na yun! Hello, sir. Oh, unsa naman? Nabunog na? Untaway ba? Padung pa siya na mo. Okay. Magpaabot ko sa resulta, ha? Yes, sir. Areglado na. Bye. Paabot sa resulta, sir. Pila ka minutos. Manglupan na ganing among kumo o patid. Malantaw pa na gustong ko'y naglakaw. Joy! Oh, kinsay gitanaw ni mo diha? Kuan, nagpahayahay lang, Gwen. Si Dongkoy mo imong gitanaw? Oh, makita pa man siya naglakaw, oh. Oo, bitaw, merci. Uy, tanawa, Joy. Doon na doon ka taon, isugat niya, oh. Bitaw no? Tuod na. Kinsa ka na. Iya tingay ng kaila. Mga brad, moagi ko. Ay lagaling agyanan. Den kagikan. Asay lang, Joy. Naghilot ko. Ilantan ko taon. Ba? Naghilot ka? Tato pa manghililot ka di. Oo, sungi man ko. Asa ba, hilot ko ng naong mo. Nahiwi mo na. Siya, kung naong nahiwi. Hilot na to. Matarong pa na. Oo, ako hilot na ng naong mo, babe. Ay! Hiwi naong ko, hiwi. Hiwi ni! Ngalit bang ka, brad? Nahiwi pa rin naong ako. Saman, ikaw, hindi mo bantong kagawa na ganito. Ay. Tuan, hiwi ni ang naong? Ha? Hiwi ni? Hiwi ni? Nabawag mo ng suwang ni mo. Nabawag? Agay! Uy, Joy! Asa man ka? Nga na nagdali man ka? Diya ka na. Uy, dali siya bigawas. Nga man ka, ha? Ito nagdagan siya. Nga naman! Uy! Si Dongkoy! Mura kita mga sa luha ka tao! Kinsa ba mo? Anong inyong kukingon din eh? Nagtuo mo? Ganito musuklan? Patay niyong gusto, okay? Hamag! Balian ka na mo. Pagpunit ka! Bungit ka na ko! Juduhon di ka! Yap! Siya! Ala, kuto-kuto lagi ka. Imong gipunan akong kauban. Karon ikaw, hamag! Hamag? Ba't yun rin ka? Kining kutsilyo. Kutsilyo? Ha, palaban ka kutsilyo, ha? Ilabay na! Palaban bitaw. Ba't yun di ka? Ilabay na! Ipunta na yung kutsilyo! Ala, uy! Dagan! Ay mo panagan! Isaw mga mo! Dili, magpatay ita! Magpatay ita! Uy! Sumala kuno ka? Haway nagbahay nila! Kasi may nagmangay ba? Nakabawas di ka? Haway nagbahay nila! Punos na nakaigo ako! Bawa ka mga awag ka puto ko eh. So, saan mo ito nila? Ang mutoy sana ko nila! Uwa man ko! Kailan itong katawa na! Gatangan na mo ko diri! Sigurado ka kakailan nila? Ay, wala lagi wa! At ingalik usatos nagpusil mo. Basig imo tong kaatraso sugalan. Huwag ko hinumdum nga. Kikaikwento ko itong katawan na sa sugal da. Sigurado ka? O lagi! Huwag to dahil salamat ha, ang biduol ka. Imong ipabutan sa imong armas ka itong katawan na. Kung nadunggaban ka pa, patay ka unta. Oo. Kung namatay pa ko, nagkapaway ng tako sa mga pag-antos o mga pagsaway. Dungkoy, ikaw no kanunay ka lagi mag-self-pity. Inuod man. Wala ko ko'y magigikanan. Wala ko ay kamidaan ni kalibutan na. Wala ko yung asawa. Wala ko yung anak. Huwag tungod anak, gusto lang kang mamatay. Buguan mo. Joy. May pagipasagdan ko itong mga tao na nagunit o kutsilyo. Patay ka na unta. Apoy mo. Ay, nakilak na ko doon. Lakaw nun. Day! Salamat sa pagluwas mo na ako. Wala si mulingi. Anong iyam kong giluwas? Ay, salamat kay imong gitabangan si Dongkoy, Joy. Hanggaw oy buang. Ha? May pagwan ako tabangi. Okay na naman. Tunto.
Kung namatay pa ko nun siya, nakapahuway na siya sa pag-antos o mga pagsaway. Mao na iyang gisulti? Self-piting karahong dako. Oh, wala siya mo pasalamat sa imong gibuhat. Nagpasalamat man, pero gago lang ba? May kaluoy gid ka niya, Joy. Kay giluwas pa man nimo siya. Mercy. Oh, wag kang kaantos. Imog yung giagpas ug imong giluwas si Dongkoy. Lugos sa may pagsabot mo sa akong gibuhat. Oh, naluoy ka niya. Uy, hanggaw. Kay ako tong gibuhat, mo to'y tubag sa tawag sa kong katungdanan. Di ba mo na itong gipanumpaan? To protect the life and property of the people? Ay, okay, husto ka, Joy, husto ka. Mao nang ayaw hatagig laing kahulugan ng akong gibuhat, Mercy. Parihas na mos Dongkoy. Sorry na gani. Mo ba? So nakahimo og bayanihong buhat si Joy diha nimo? Oh, tingali. Dili kay tingali oy. Mao gini tinuod kay kun wa pa siya siguro wa na. Ha, abuan ang tinaay mo. Awa na. Patay na ang tako. Wa ka magpasalamat kang Joy. Salamat, oy. Pero, Mama. nasuko mo to siya. Wa, ano nasuko man? Giyon sa man din nimo. Nag-self-pity ko to ko. Oh. Kay maingon ko nga, kung namatay pa ko, Oh. magkapaway na takos ako mga pag-antos o mga pagsaway. Mao di ang nasuko siya nimo kay mura man noon kagwa. Wa mo hatag bili sa iyang gibuhat diha nimo sa iyang pagluwas diha nimo. Mo ba? Mao na diha. Pero kinsam gika tong duha ka mga tawo no nagparigla nimo. Huwag ako kaila, Bay Charlie. Unsa man to dili to nimo atraso ha? Huwag ako kaila. Patraso na nun. Basig nalimot ka ha? Lagi, wa. Mao ba? Piti ito sila na ba? Basin sa tigbakay. Wa to nimo katanhi. Wa, oy. Hala no. Wa mas ko mamagos tigbakay. Sure ka? Sure ka. Magulay ko. Joke lang. Kung mo na, pinsam dito. Paita ni mo ba mura naman ay hinti kas bunog. Pero nakabawas mo ko. Ha? Gilambos na kong usa. Gilambos ni mo? Oo. Pero nabunog ka? Hibawa mo ka nga. Taas matagpailob. Huwag nagmahay nila. Pulo sila nagkaigo na ko. Pero ang dakong pangutana no? Yanong giatngan mga nila. Klaro man kaya sa sitwasyon ba nga giatngan yun ta? Bitaw, klaro kayo? Mao. Doon nagsalid daw tang tuyo na ko. Mao. Kay, nibabag na sa gyanan. Mao. Mutanag diin ko gikan. Dito ka na kung gikan ko sa Joy. Hihilot kong Joy. Mao. Mutana po siya. Mahilot ka. Oh. Tubag na ko. Pahilot ka. Kay, hiloton di ka. Nahiwi man na imong naong. Pagkabuang sa Denny Boy, mao dito gikulata kanila. Pero, dihang nangisog na ko. Hamag mo sa. Gijodo na ko. Bak! Hagbas yuta. Ibuto ko silong kauban. Gipabutan ni Joy. Hindagan na duha. Pasalamat ka ni Joy. Salamat ko. O sa hilom, nitalidhay ang akong kasing-kasing. Wow! Sana all. Nitaliday ang imong kasing-kasing. Pero nga naman, ha? Kung kay kana si Joy, may pabati din ako. Sana all may pagbati. Kung pa, ipasag na lang ako niya. Ay! Dili na maoy. Katungdanan niya ang pagbadlong kay pulis ko na siya. Ay! Ahagbe ni mo. Mao lagi na! Yamaman ko lang kung kukulingon. So punta na ni mo. May dongkoy. Okay, ato na ko. Madyoti na ko. Ikaw, na-leave man ka. Sige, lakaw na. Amping ha, Mercy. Sa tanang higayon. Ikaw lang ko na-duty ron. Unya, pagbantay din niya, ha? Nga naman. Basta pagbalik ang atong duha ka tao nga imong di pa abutan. Naay, kabala ka na eh. Andam ko sa nang higayon. Okay, Joy. Mga pulpul mong dagko. What yun rin ninyo? Magulpi si Dongkoy? Nabunog yun naman ito kay... Bitaw, sir. Pulos man ito, pulos man gilmin, katilaw sa... Kapasya man, katilaw sa mong kumo. Bitaw, sir. Patilaw sa mong kumo. Tilaw mo ito sa mong kumo, sir. Pero kinay usa, nagtangkihod kay Gijudo ni Dongkoy. Sir, gitungkod. Gijudo ko. Gijudo! Oh, okay. Sir. Ang maayong buhaton, ani, kini ay... Sir, ano na, sir? Ano nang gigikak ni mo imong armas? Bitaw. Sir, imamang ko nang gikamang na mo. Pakyaw man mo, sir. Ayaw, sir. Ayaw!
May kalasundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang mga sumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon na sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, sound band Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Gugmaw to kalisunod ang part 3 sa kuan sa Dungkoy Pusoy. So kuan karon si tingala mo nung gamas tag istorya no. Ubag ditong wa iti giluasan la. So ulam kay isulti ani ga hubag na. Napaakan yun na asang niyaga adla napaakan na lang kakaon ko. Hubag naluas na minon sakit kayo. Rap juice ba kayo masabdan og kanang parat no. So mailham to ninyo sa akong video gani no sa short no raglayan ta istorya. Pero paspas niya po istorya bisag giluasan. So yan mga ka-listeners. No. Napay pimples. So naman yung dagan. Oh, hinung-hunong ba? So dili ra kayo sa hinung-hunong. Mura gidagan na tong 7 minutes siguro. Pero mo rin pod. Perting hangat na yun, no? Pero bita na lang ni makapasingot mga ka-listeners kay makakuan ba? Makawa og labad sa uho. Makawa og kapoy. Makawa sa lugaluya. So karon uli na ta kay hapon na. Ayan. So diri napita daghang kalingawan diri pero mura na human. So mo to mga ka-listeners, no? Sa sunod, gayon na po tayo magkuhan sa sumpay sa mga drama, no? So, grabe, namura na kuhan Foreigner. O kuhan pa ron, adlawan pa. Mana, karo, yung na ngayon, namula. Namuha, nagtagway. So, mga to ka-listeners, salamat sa inyong pagtanaw, no? Hindi na taman, kaya ulaw na kayo na itong tagway na. Kakayamugat. Sige. So, paduna mong ngit-ngit mga ka-listeners. Yan. So, ako na putlo nilig. Yan. Gawas ako sa kuhan. Gawas ako sa entrance. Yan. So, ano to. Thank you so much mga ka-listeners for watching. Ug amping mo kanunay. God bless sa itong tanan. Okay.